lagi sa palaan ng Espiritu. Imuha ang tanan makailadya kani. Imo nga bugtong sa Diyos. Kung luwas kani, bulang mo pagpasiglo. Hindi pangayip hanto sa mga langit mo.
kaigsunan. Nagkagayod sa itong mahal na magtuglo, itong ayaw kataburan, ang kaniya. Supreme Divine Master Pope, Sinito si Yabo, kauban siya mga pamilya, o sa mga kaigsunan cardinals, mga bishops, na ihiyo na sa iyong lugar, iyong dapit. Ikaw na Puso Rizani, sa Kailan, Bishop Dr. Maba, basta na mga kabanang gawin sa Visayas, Mindanao. O sa mga nagsulabay sa itong Facebook Live, may buntag ka na itong tanan. Adlaw sa pagkaroon, adlaw na ito panimbaho. Adlaw karoon sa pagtuon sa isang mga butang na sa kaniadto, itago sa Diyos sa dugay ng kapanahunan. Salamat kita sa itong mahal ng tudlo, kay kani wala niya gililong ka ito, o iyang gibubyag, ipasabot ka na so tanan. Kay mo kini ang iyang iskulahan sa spiritual division. O nga, ang atong mahal ng tudlo, dili oraryo nga magtudlo. Tungkol kay siya graduate sa spiritual division. Siya ang number 1 dito na nag-graduate sa spiritual division. Duwa sila sa kanya ito, ang una magtudlo sa Kingdom of God nga si Mahal Haring Primo Nebunanza sa kanya ito, kung karon ang matapos sa iyang buhat, ang padayon sa gitawag o hangtod sa kanturan, ang pagtukod sa Kingdom of Peace. Mao karon ang atong mahal magtudlo, our Father Abraham, Supreme Divine Master Pope Sinito Chiga. Ato sa pakpakan tungkol kay iyahang kaalam, iyahang kahibalo, ug panamog iyang itukan kana. Mao nga sa tanang pundo karon sa kalibutan, kita gayon ang nakaangkon sa pinaka dako kayong tinago sa Dios nga maoy ipakita karon sa tanang makatawhan nga nagbasa sa balaang kasulatan. Kung nag-iinom diya sa balaang kasulatan sa Isaiah 65:1, tungod kay daghan ang nangita apan wala makakaplan. Atong basahon din sa nisulat sa basahon ni Isaiah 65:1. Ako ipakita niadtong wala mangutana mahitungod kanako. Ako hingkaplagan niadtong wala mangita kanako. Sa gingon daw migsoon atong tagaan og panabot. Ako gipakita niadtong wala mangutana mahitungod kanako. Daghang mga magsasangyaw karon sa kalibutan, mga igsoon, international ug national, nga mao kini sila ang nangita sa Ginoo. Ako gipangita niadtong wala mangutana mahitungod kanako. Mga kani mga magsangyaw karon, gawas kanato, sila ang nangita sa Ginoo pinaagi sa basahon nga mao ang Biblia. Pero subo pa kamalangdungon kay wala sila mangutana ni Kristo. Kaya kung nangutana pa sila ni Kristo, labi na yun ka ng gingharian sa Diyos. Na inaagi tubang ni Jesus Kristo di sa balaang kasulatan. Apan kaya wala man sila mangutana ni Jesus Kristo, mao ang ilang gingharian wala sa kalibutan. Kaya pag-ingon ni Kristo, kasultihan ko mong gingharian yata sa kanason, ang ilang gingharian tuama sa ibabaw sa bituon, wala sa nason. So therefore, mao kay mga tawhana nga nangita tuod sila. Apan wala mangutana ni Kristo. Ako gipangita niadtong wala mangutana mahitungod kana. Mao nga kita dalaygon ng Dios tungod kay kita gilabdagan sa kamatuoran. Nga wala ing tawo ining pila ka milyon nga mga magsangyaw karon sa kalibutan. Sa dili paghambo kay so. Sunod, ako hikaplagan niadtong wala mangita kanako. Tinuod ng igsoon kadtong mga inosente sa balaang kasulatan. Kadtong wala ka nagtuon ka nagtuki. Sama ka nato sa kaniadto. Kaya ako dili makompensir sa Seventh-day Adventist. Kung sa lamang ako ka mag-aawit dito sa choir.
Wala ako'y posisyon, isip, liman, o magsangyaw dito. Buot pasabot, wala ko nagpangita. Wala ko nagpangita, pinagis basahon o kaning Biblia. Pero nga naman nakaplag ako rin sa katulan. Tungkol kay katumanan gini. Nga ako hingkaplagan niya itong wala mangita kanak. Kaya mga tao nga kusog kayo magbasa ng Biblia, labi na litra por litra. Kusog kayo mangita kaya buot pasabot. Kaya mga tawhana, mo rin sila yung number 1 na magsusumpa sa mga ipadala sa Diyos ng mga magsasangyaw. No? Kaya kita wala ta mangita, dili ta magsangyaw sa kanya to. Gawas itong mga uban nga magsangyaw na daan, pero nakasabot. Mao nga kita nakaplag tungod kay kita. Mao kining wala mangita sa kanya to. Inosinte kita. Pero tungod kay mutuo man ta. Kaya kanag-ingon sa Marcos 10:15, nga mudawat sa kariyan sa mas diluwatan sa bata, mao lamay makasulod. Mao na nga pag-ingon na yun, kay mga bata atong istoryahan. Mga bata, na isulat sa belang kasulatan, nga gingariyan yata sa kanasod. Pagkutan mo to ang mga bata, o atong itapat sa mga dagko. Ang mga dagko nga daan naging prinsingan, daan na nasakop sa mga simbahan, ang ilang gingariyan, ibabaw sa dito. Pag atong basaw ng Biblia, atong ikuntis ng mga kakauhan, mga bata o mga dagko, pag pangutanan mo yung sa mga dagko, pag rumayo yung istorya ng gingariyan, ighatag ni Jesus sa kanasod, pangutanan ka sa mga dagko. Asa ka rin ang gingariyan sa Diyos? Di malingo. Asa ang gingariyan sa Diyos? Dili malingo. Kaya nga naman, ang ilang unahuna, tuwa yung sa ito. Isang inyong ibasahan, nagigarian, na asaw sa kanasod. Confirm na. Ibisin mga pastor, mga pari, hindi ko daw tayo. Pero binig sa mga bata, mautana mga bata, sama sa inyong Jesus, nagigarian sa kanasod, asa ka nagigarian sa ginawang mga bata, sa inyong mga bata, na sa kanasod. Mo na yung mga inosinte. Nga naman, kung unsa yung itulo sa Biblia, natural sa inosinte maka, inogin na pastor. Pero kato lagi nangita na nagtuon sa Biblia na nagkano kayo mga bersikulo kita kawiran, pagpangutana, yung asa ng gariyan sa Diyos, tuwas sa bitoon, lapas sa bitoon. Mauna yung resulta karon nga nakaplagan sa Diyos kung wala mangita ka na. Kung sa ito pala yun, anak ko sa kanasod, nga wala pagkatawga tungod sa akong ngalan. Una na Ginoo na asaw sa kanasod, nga wala pagkatawga sa iyang kaugalingong ngalan. No? Simple tayo. Mga gani, anay mga ekspunan nato, ay mga uban daw niya, itawag o defender daw sila. No? Defender, kung saan po silang i-defend? Ano daw mapatawag ang defender, na kayo i-defend? Kaya kung saan ba nung kasiya pagka-defender, na dili naman pag-defend, kay Kristo nilang gibuhat? Nga naman, sila ang mga defender kulang sa panabot kung unsa ang pulong sa Ginoo sa balang kasulatan. Ang ilahang i-defend, ang kadturang unsa ilang nabasa. Maora ilang ipanindigan na maog yung mabasa. Samantala, ang pulong ni Jesus Kristo, wala nila dinisa. Wala nila palingkuli, wala nila barugin, wala nila pang-abugaduhin. Kasi may sulti sa Ginoo sa Juan 16:13. No? Magpadala siya. Espiritu sa Matura. Magpadala siya, manglalaban. Abogado na siya, manglalaban. Kung kau defender mo, nakatulit defender o sa paglasing sikta, kung defender mo, debatidor mo, dapat ang inyong number 1 na depinsaan ang pulong ni Kristo. Muna kung i-proclaim mo ito, ang topic na kining topic na reincarnation nga bakulang ipasabot sa mahal magtudlo. Kaya iabot na lang yun. Nga kaning mga nasupaksupak karon sa online. Iabot na lang. Nga sa pila kalibong mga nasupaksupak niya o milyon, naagi usahan ay duha tulong. May dala nga makasabot ni word nga reincarnation. Kaya naman, unya napit sa atong pagpamatuod, atong masabot, ang atong Ginoong Kristo nagpamatuod nga dunay reincarnation. Pero munggawas sa ilang husay nga si Jesus Kristo ila itaw ipakaulawan.
ilain taong ihimong bakakon. Ngano man igsoon, ato ka na masabot, unya dapit sa tapusan. Ang reincarnation mga igsoon, English ni siya the word. O sa Latin pa na incarnatus, incarnation, o incarne. Sa mga incarne, ang word nga karne, flesh. Unod, muna incarnatus, incarnation. Unod. Muna giingon, motoo sila na si Jesus, amen, na si Kristo, ang Diyos nga mahal, nga Espiritu, ang gituruan, sa taghanan, nagpakatao. Muna nga incarnatus, incarnation. Nagpakatao. Muna nga, nahimo siya si Jesus. Motoo sila na incarnation. Pero rin sila motoo, reincarnation. Kung sa klase ng mga depender ng mga iso. Ha? Huwag mong kabalungan ng gibutangan ng re. Re is a prefix. Balungan sa English kung may prefix, infix, or suffix. Ibutang siya sa sinugdanan. Pre-God, before. Before the word pre, diya ibutang na dugang o letters. O letters na pala. Kaya arong ira na. Ili na word na rin. Pre-ring na word na usapta na ake. That is words o letters. I mean letters na gidugang diri sa incarnation. Re. Reincarnation. Unod. Re. I-repeat na. Pag-usap. Pag reincarnation, imo siya unod pag-usap. Ha? Muna ito pasabot sa reincarnation. I-repeat ang iyang pagkaunod. O pasabot, nawala iyang unod, imo siya unod pabalik. I-reincarnate. Kung si Jesus Kristo, incarnated siya. O gituruan man nato ka siya namatay dito sa Israel. Di ba na si Katulong Adlaw, apa nahimo sa Espiritu kay Mikaya kung para magpakita sa kalibutan. Unsa man dahil pagpakita ni Kristo pag-usap sa kalibutan, aron siya mawari, unsa man dahil. Kung sa may sulti atong duha ka tao na puti sa Galilea, sa kanino, Jesus na ikuha, ikan kaninyo, mabalik ka sa mga orang paagi. Balik na sa mga orang paagi. Dili pag sabto na yung pagkaya, o yung pagnao, o yung pagkaya sa panusap panadon, o yung pagsabot ng orang panao, padunong sa yuta. Ang ipasabot sa duha ka tao, wa sila kasama ng tao. Nakaling sa ikuha ng kaninyo, mubalik na sa mga orang paagi. Ang pangutana sa unsang paagi, miguwa si Jesus sa kalimutan. Pinagi ba sa panganon? Namilusot niya sa panganon sa litos lang? Dili! Pagka tuy-tuy ng mga tawanan. Yung tagtubig, yaron nga. Tamog tagtubig. Ngayong sabton, bubalik sa mga paagi si Jesus o si Kristo sa unsang paagi man sa liabot. Gi-incarnate. Incarnatus, incarnasyon. Gi-incarnate. Nahimo siyang unod. Ang pulong nahimong unod. Karon, kay dito nga naunod na si Jesus, mikaya man siya. Nahimo naman po siyang Espiritu. Kaya karon din makita ni Jesus karon nga unod. Gawas atong kaniya ito, napakita, to prove nga nibanaw siya sa iyang mga 12. Pero after that, 40 days, wala na, nahimo na siyang Spirit. Nutaw na gani, kaya sa langit. Pangano. Oh. Karon, kay mo balik na si Kristo, aron sa paghukom, aron sa pagpanimalos, unsa pagiya? Incarnation. So ang tawag ni nana, repeat sa pagka-incarnation. So reincarnation. Period. So sa next so, mutuong mag-incarnation, pwede mutuong reincarnation. Kakanang isumpay lang na diha. Pagka, ayaw gini mga dependera. Tugat-tugat depender, hindi ka depend sa pulong sa Ginoo. Ipakaulawan na yung Ginoo. Ha? Yung sa iyo pagpakaulang Ginoo, tanawan niyo. Doon ay tagda ninhi sa Malakias 4:5-6. Tanawa, yung sa pag-depend sa usang ka-depender yung kasi Jando Alabado. Nasa yung programa niya, bias na natin ang programa. Tugat-tugat pag-imbita ng mga bisita na unsa na sikta. Kaya interviewon,
pagiman-himan o mo explain ka dito, uy, kalibutan, padayon kang istorya, iyan na nag-i-op dito. Kaya nga naman, sa panahon nga ikaw mutubag ng istorya ka, iyan na nag-i-op siya, mo insert o pangutana. Ang kawalay, Espiritu. Kaya istorya pa nga ka, mo insert o pangutana. Kaya padayon kang istorya, wala na nunggal sa publiko sa online. Kaya nagpumutana naman siya kalit. Di dapat panahon, kaya kung sabi mo istorya, mangutana mo, pangutana, ayun siya, may kumundos sa programa, yung kaya. Ang resulta, iyahatan ng istorya, pagpangutana na niya, ang akong i-on niya kalit, mutana sa kalit, ang sa'yo kalit, on niya kalit. Ang magawa sa istorya daw, samtang i-explain ko, wala pa yung magawa sa tubag. Kaya nagtamo, nga kung tubag, ilit mo sa pangutana. Ingnon na yung di mo yung tubag, brad, kung hindi termino sa pangutana. Karon, dinhita, wala yung punta na ito sa online. Ang awan yung may suod, yun sa niya pagpuan ng Biblia. Yun sa niya pagpato-pato ng balang kasulatan. Ambot na ka, kung kanang ihang gigamit ng teksto kung dipinsa o gikan na siya sa tupapa sa rumah. Ambot na po ka, kung gikan na ni Father Kitgano na iyang mga teksto gigamit, aron sa pagdipinsa, pwede tinuro ng reincarnation. Tanaw na to. E basi maulawan na pila sa iyang Father, wala sa niya sa tupapa. Tungod niya, maulawan na Katoliko Romano. Awan nyo ha. Kanina, kung nakapaniwapti sila ito kanina, pagkala pong kaulaw nila. Gamit sila tulad, katulad. Na samantala sa Malakyas, walay katulad. Atong basahon. Hilig yung katulad. Muna nga kanayin nyo simbahan, katulad na po na patulong. Hilig mo itinoon. Katulad na sa pundok sa Ginoo. Malakyas 4:5-6. Aniya karon? Akong ipadala kaninyo si Elias, ang manalangda. Tingin sa Ginoo, aniya karon akong ipadala kaninyo si Elias, ang manalangda. Sa dili pa moabot ang dako o makalisang nga adlaw ni Jehova o ni Kristo. Sige sulti, ipadala daw sa Ginoo si Elias. Kabag ikaw diya na, ipadala na ko ang sama ni Elias. Na ba? Wala ginamit mo ay magdugang-dugang soon. Usugin mo gamit ang iyong ayaw dugang-dugang. Kamu gampiruan ki mo gadugang. Sa size, o iya pabaliko ng kasing-kasing sa mga mahal ngadto sa mga bata. O kasing-kasing sa mga bata ngadto sa ilang mga mahal. Tingalin niya ako buwanhi o samaran po ang yuta, pinagi sa usa ka pangkimaraw. Muna din mailhan sa Elias. Ato na ganoon niya. Ang tanawa, kini nga propesiya sa Malakyas 4:5 ngadto sa 6. Mao kini ang gitiman-an sa mga saserdote, parisyo, eskriba o sa kanang mga Hudyo. Alam Israelitas dito. Mao kini ang teksto nga ilang gitiman-an kay sila ilaluman sa pagkaulipon. Sa panahon nga naulipon sila, gikan pa sa Babylonia, gikan pa sa mga nasod, Syria, at sa Persia, o sa Roma. Wala kinila biyai kini nga propesiya. Nga sa dili pa maabot ang dakong adlaw sa Ginoo, magpadala siya ni Elias. Mo na ilang gitimanan. Nga bisan galog. Sabot sa Iglesia. Alam na ito eh. Naman tayo kiano mga Tagalog na niya. Pakuto na ito niya. No? Sa dili pa mabot ang dakong adlaw sa Ginoo ipadala si Elias. Kung sa may proof na ito, nga kanina propesiya, maunig nahimong hulungihong o nahimong mga tabi-tabi o mga tumon na panabot o pagtuo sa mga Israelitas. Glorious Monodino. Atong basahon ang Matthew 17:10. Ngunit pag-prove na tinudod na kanang propesiya ilang itimanan. Matthew 17:10. O ipangutana siya sa mga tinudan nga nag-iyon. Ipangutana si Jesus ha. Nganong magaingon man ang mga eskriba nga si Elias kinahanglan kuno nga muuna usa sa pag-anhi. Ato isulat ang teksto, pero kasunod na itong tekstoon. No? Asa ka itong una itong ibasa? Malakyas
4:5 Matthew 6. Sunod ang Matthew 17:10. Unsay gisulti diha? Nangutana o ipangutana siya sa iyang mga tiruan. Nga nagingon. Nan, ganong magaingon man ang mga eskriba na si Elias kinahanglan kuno nga muuna usa sa pag-anhi. Muna ipangutana sa mga apostoles, sa mga tinunan ni Jesus. Ganong man daw nga mga eskriba, kanang muna sulat dito, scribe, writer man ito. May mga sekretary, sulat ng libro, scribe. Scribe. Dito nila dito sa mga balaod sa Diyos, dito nila dito sa sinagoga, sa templo, kaya sila ang sulat ito. Nga naman daw, nga mga eskriba, no? Magasulti man na si Elias mag-anhi. Tungod kay atong ibasa ang Malakias 4:5-6 nga muuna si Elias. Kinsay muna? Una si Elias. Sa dili pa akong adlaw sa ito. Pero, kaya hulong-irong magyuda, nga muuna si Elias. Niguwa man ang una ni Kristo dito, Isos. Kinsa man una ng nagwali dito sa kamingawan, kinsa man ang una na nagpamatuo dito sa Israel. Si Juan nga, Bautista. Duha ang katao dito ang ilado sa Israel. Mga igsoon. Sa panahon ni Jesus, si Jesus o si Bautista. Ang una na naila sa mga tao, si Juan Bautista. Na bautismo sa tubig. O prisunod si Jesus. Kisa pa may lain na itugbang ni Jesus dito. Ano na may lain? Wala na. Kisa may itugbang dito. Gawas ni Juan Bautista o Jesus, kinsa pa may lain itugbang niya. Nga itugbang ni Jesus dito may lain. Si Juan naman. Pero, kini si Juan, tungod kay maumaling timanan sa mga Hudyo. Just to prove. No? Aron ma-prove sa mga Hudyo nga kani si Juan mo ba si Elias ilang ipangutana. Mabasa na? Mabasa ison. Kani sa di man kabasagon. Sa Juan, mabasa sa Juan 1:21. Mabasa na ito sila kung kasabot. No, di kasabot na. Nakita mo no, na ilan nung kontrahon si Jesus. O pangutano na ito, sinungaling ba si Jesus? May inyong pagdili. Pero ano ba kanina magkabuto? Kasi Jesus na storya na, kasi si Elias. Ato masaw sa kung namutana ba ang Hudyo dito ni Juan Bautista. Sa Juan 1:21. Sige good. O sila nangutana kaniya. Nangutana kaniya. Ano basahin tayo rin ang pamatuod ni Juan Bautista. Ato atras na sa 19, muna isulti. O kung kiniya ang ipang-imatuod ni Juan sa diha, nang ipadala kaniya sa mga Hudyo, ang mga saserdote o mga Levita. O dahil ipamatuod ni Juan. Sa diha ipadala ang mga saserdote, mga Levita, gikan sa Jerusalem. Gikan din sa Jerusalem itong mga tawada. Levita o mga saserdote, mga pare. Aron sa pagpangutana kaniya. Ano pangutana si Juan? Kinsa kaman? Kinsa daw siya? Kinsa daw si Juan? Pangutana itong Levita o mga saserdote gikan sa Jerusalem. Kinsa kaman? Siya mitugan. Mitugan ni Juan Bautista. Siya mitukan, siya wala maglibot. Wala sa mamagakan. Wala maga. Dito na, mitukan siya na nag-ingon, ako dili mao si Kristo. O niya napita, wala mulimol si Juan Bautista. Pagpangutana, kinsa ka man, ang istorya ni Juan Bautista, ako dili maglibot, ako dili mao ang Kristo. Diyan napita, nitukan sa tinuod, wala galibot si Juan Bautista nga siya dili mao ang Kristo. Atong ipadayon sa 21, kada o sila nangutana kaniya, o nangutana usok kung kasaluto yung Levita. O sa kamandi ay, dili mo daw siya si Kristo, wa sa galibot, nangutana usok.
Unsa ka man di ay? Si Elias ka ba? O ano namutana man ang mga Levita o sacerdote? Si Elias ka ba? Eh dili man ka si Kristo, si Elias ka ba? Eh nahibalo sila sa propesiya nga muuna si Elias magani. O sa ito ba ni Elias? Siya miingon. Dili ang piyay. So dili siya si Kristo, dili po siya si Elias. Maunay, papatuon ni Juan el Bautista. Ikaw ba ang propeta? Namunta na gusto kang Levita o sacerdote, dili man ka si Kristo, dili po ka si Elias. Namunta na ang Levita o sacerdote. Ikaw ba ang propeta? Propeta ka ba? Siya mitubag, dili. Tanaw mo, Exor. Sa tulong pangutana, dili siya Kristo. Dili siya si Elias. O dili po siya propeta. Dili ang propeta. Dili propeta, pagkalang propeta, dili ki propeta. Bisa pa kung sa klase nga propeta pala, Panginoon nga propeta ka ba, pagtubag niya nga dili, natural, dili siya propeta. Dili po siya Elias. Dili po siya Kristo. Unsay gitubag sa mga Levita o sacerdote. O niya mingon sila kaniya, kinsa ka man lagi. Eh dili ka si Kristo, dili ka si Elias, dili ka propeta, kinsa ka man. Pwede man pahugat sa mga Levita, kaya wag ginanon sila pangutana na tulo, wag itubag na puro gidili. Tugani kami, aron adunay amo ikatubag sa mga nagsugo kanamo. Gusto mo kayo mo itong Levita o sacerdote sa Jerusalem na way ka-report? No? Nung nag-ipugos na si Juan kung kinsa ka ba? O siya mingon, ako mao ang tingog sa mga singgit diha sa mga awaaw. Tulira ninyo ang gianan sa Ginoo. Sumala sa giingon ni Isaias na propeta. Karon, kung kadtong mga Levita, kadtong mga sacerdote, og duna pa sila panabot, og duna pa sila understanding, kasabot ta sila na katong gisulti ni Juan nga ako, wow ang nagasinggit sa awaaw. Kinsa man nagasinggit sa awaaw, sumala ni Isaias ang propeta. Si Elias. Pero, ang ilang gituhuan, ang ilang namang pangutana, dili man ang tubag ni Bautista. Pag tubag ni Bautista na siya nagasinggit sa awaaw, na ibalong Levita o sacerdote, nga kada, mao na ang gibuhat ni Elias kaya to. Pero kailan magipungutana ang tubag naman ni Elias, ang ni Juan, ang tubag ni Juan Bautista, so may tubag ni Bautista, kailan may confirmation, ikaw ba si Elias? Dili. So ang ilang gituhuan, ang tubag ni Elias na dili. Pero ang pulong ni Juan Bautista, ang tubag ni Juan na dili siya, Elias. Pero ang tubag ni Bautista, kinsa naman, tubag ni Bautista na siya nasinggit sa awaaw, wala nila sabda na mauto si Elias. Ang ilang gituhuan, kadang pag ikaw ba si Elias? Dili. Yan ang puntuhan ng Exxon. Sama niyo mga defender. Wala mga understanding, wala tere. Inyong gusto, litra por litra, kanyang dili na yun. Pero ang pagpamatuon sa lulus niya pagdili, dunay kamatuuran nga nung nagdili si Juan. Pero kung dili mo't pasabot, nga namakak si Juan. Gihimo lang ni Juan ang pagdili. Ngayon, tungod kay dunay proper time, dunay right person, nga makahimo niya na, ato na mabasa niya. O, inyong masabot, nga sa katapusang tubag ni Juan, na kinsa ka ba, nisulti siya ang nasinggit sa wow. Siya pala mga punto, so, kung bright ni sila, makasabot kinunta. Bawa kayo matawala ka nung nagawa sa Facebook, defender kunuhay, maor po yung mga Levita sa una, mga sacerdote. Hindi sila mutong incarnation, bro, siya. Matod pa na Jesus,
Ang kahoy maila pinagisin bunga. Yung sa may bunga niyo karon, dili mo to nga si Juan Bautista o si Elias. Samar mo sa kanya to. Nga pag-ingon ni Elias nga ni Juan nga dili si Elias, dili ikaw. Kinsa ka ba? Ako ang nagsingit sa wow. Wala sabta kung kinsa ang nagsingit sa wow. Mao na lisod karon magsuon sila kay lahat ng papel. Kaya matuwa na ang history repeats itself. Na dinay magsupak. Bahala sa pagkiling sila mga preskuruan sa Ginoo kaya mabasa naman na 1/3 of million. Mind you, people, padayon siyo, tingnan naman. Ano magila? Kung naay luwason, napoy ito luwason. Napoy bukti ba? Naay luwason na buhay, napoy padugo. Ganahan mo dito sa padugo, dito. Ay, bukto. Kaya, maningin ang yuta sa dugo. Sa mga magsupak, sa mga naglansang ni Kristo. Mao man, ato na yung pangutanon si Jesus Kristo. Din kita ni Jesus. Kay maton ni Elias, maton ni Juan Bautista, dili mo siya Kristo, dili siya si Elias, dili mo siya propeta. Karon pangutanon na to si Jesus. Kay si Jesus ang kamaturan. I am the way, the truth, and the life. No one cometh to the Father but by me. Kinsa ang kamaturan? Si Jesus. Dili si Bautista. Manila hati, manila dando. Soon. Mutanong tiga na makat pa si Jesus, yun po dili, inuro na makat. Mutanong tiga na mo naging pamulong ni Jesus, Masyon Bautista mo si Elias, di ko na mo to. Buot pa sa mo. Uura ka. Pero sa pulong ni Jesus, mga akong ibalik mo, di na ka mo to. Kaya gusto mo mo mabasa diya, ingon si Jesus, kakana bitaw si Juan Bautista, reincarnated na ni Elias. Pagkaluoy sa mga depender ng Juan. Di mo matawag ang depender. Kung isulatan niya sa Biblia, nga naingon si Jesus nga, mga tinunan nga dosi, nabilay ko Pedro, di ba ni? Kanina ito si Juan Bautista, reincarnated na yan na ni Elias. Isulat Biblia, isulat kayo mabasa sa Katoliko Juan. Kaya man lang ang depender na ikadepend. Sa unang pagkahimong ang depender, kung mabasa na sa Biblia. Ha? Kung saan pagkuha sa mga depender, kung iputang niya na si Juan Bautista, reincarnated ni Elias, nakapay mo depend? Pagkabulo ka. So, pag depend mo, basta naman na reincarnated na, di ka nang protestante ka rin mga sita, mo to, reincarnation. Anawa? Ano nga protestante ang ikan sa Katoliko? Dili mo to, reincarnation, niagi na sa mga Katoliko. Isang iya, madali tinuro ang reincarnation kaya dili mabasa. Kung nasulat ang reincarnation sa Biblia, dili na mamusupak ka Dili na mamusupak sa kuan. Reincarnation. Ang buot pasabot yan ha, dili na mo mahimong depender. Wala ka tayong batihan. Bakit ka na? Tingnan mo, nabasa man. Kung ibutang pa naging harina sa Pilipinas, mas pabay batihan na to. Kung ibutang pa na niya nga, si Abraham, maunay karoon, mubuha mo ng lana, mas pabay batihan na to. Wala na. Kaya kayo mabasa man sa balang kasulatan nga ang Diyos sa kaulihang mga adlaw magdalag mga sunugo, madulunda sa pag-harvest sa matarong dautan. Utang giingnan ang mga apostoles pasagde ang mga sakot mutubo sa mga trigo kay pag-abot sa panahon magpadala ko madulunda. Pag-abot sa katapusang panahon magpadala ko madulunda aron hakuton sila ilain ang sakot sa klayo ang katong trigo sa dapat. Mula sa inyo, halipin gusto mo na kata ng vision ninyo, sugal, kasino na ada tanan, kaya naman, apostolik, saksisor man mo, unang wala sa inyong simbahan ang pagpanilhig, kaya dili inyong papel, nasa inyong papel, ang pasagdaan, ang tubo. Pagpasawag, ang mga tao na utang sa inyong grupo, ang pasagdaan lang. Muna nawa, dili pwede nga ibutang ang litra por litra diya sa balang kasulatan, kaya usahaw naman yung pagtubo sa mga sakot sa inyong simbahan. Pagtubo sa mga dautan ng mataraw, hindi na tumutuwa ng sulti ni Jesus. Tingnan naman, kamo na may mag-harvest sa una-una. Ito sa may katunganan sa pulong ni Jesus, magpadala sa Galunda ang harveston. Ilain ang dautan mataraw, dili na. Kaya magnauna ng limpyo, atik mo. Wala nga, program mo para diha po niyo papel. Aron, mugawas tayo ng tinuod ng mga depender. Okay, na-depender ka ron. Ang depender ka ron, kanang mutuo sa reincarnation.
Ay nga naman, si Jesus Kristo na pamatuon. At basahon na ba kung giusap ang pamatuon ni Jesus na reincarnated si Juan. At basahon sa Matthew 17. Matthew 17 at ito sa 10 tamang 13. No. Kanina, 10 man ito, karoon ito sa 13. Awa, ako na i-depend nyo. Dili kayo mag-depend mo anang gusto mong litra-punitra. Ano pagka-depende rin yung litra-punitra? Pagkaluyan mga tawa na grade 1, kaya ito karoon grade 1 na yapon, spoon feeding. Spoon feeding ang mga tao. Sa may pa-prove na ito, dili kinahanglan litra-punitra. Ecclesiastes 7:24. At ito, alis na ito mabasa, itong basa ko balik ng Ecclesiastes. Ha? Ingon na pa dahil nga basa sa uno. Okay, gusto mo katurang uno ang katumanan, pagkatoy-toy yun. Huwag mo kasabot na kaingon ng Biblia ya, sa Lucas 24:26-27, ang tanan na sulat, bigan kang Moises, hantod sa mga propeta, nagkahisgot, mahitungod kang Kristo. Mao na nga din sa pag-ingon kaya ka na, kahit na likwan, kahit na nagsimba, naghalag sa Diyos. Wa kay katungod mo supa kung basahon na ni Jesus Kristo amo ay katumanan niya. Kay sa Lucas 24:27 ikan sa basahon ni propeta Moises hangtod sa propeta kay Jesus mahitungod kang Kristo. Duy. Una gilabayan sa nako ng teksto ha. Gibasa niya ningisi ra siya. Then itipas og lain topic igo man sa dito. Tuno basahon na anay ito sa 7:24. So basahon. Kadto nga mao, halayo kayo, halalong diyon. Kinsa man ang makatugkan ini. Kadto nga mao, halalong halayo kayo. Kinsa may makatugkan ini. Tubig na, tubig. Mingon po nga tubig na pa, bitugkaron na hala, pa tabay. Tugkaron dito nga makita dito reincarnation. At ito sa lawa, pahit dito. Tuy-tuy. Kinsa ba maka-interpret ng laglong sa bingay? Juan 16:25 nagasulti si Jesus nga sa bingay apan mapot ang panahon ni siya magasulti sa tataw. Masabot kayo may tungod sa bahan mo na nadulay sa bingay kay tugkaronon. No? Bali mga tawanay. Dagang kita matuod ba? Pero silan. Muna nga dili ka matuod nga depende kung iya ka man lumutungkad ang balaan sulatan doy. Kan gina? Tugkaronon ka din, pangitaon, ipasabot. Kapag ay mangitag bulawan, nandito sila makita ng bulawan. Natin, sumayon ng mga mapa, mga trace, mga supay, mga code ha? Sign. Giling kayo yung treasure hunting. Tuwagi, lubong mo yung saging. Bimuang. So, na po ka treasure hunting nga. Mulai gusto na yun. Pagka-depender. Marakiduan. Uuya. Nanti magsilbi sa muna yan, kaya dili may matawag na depender sa Ginoo kung litra por litra ta. Atong palulungon ang atong kaugalingong puna-puna mga igsoon. Ha? Una nga lisod kayo ang kaluwasan kung dili ta magtuon sa kamatuoran. Ato lang basahon itong giingon tong sa panahon ni Moises. Kani ba itong giingon din sa Lucas 24:27. Ha? O sugod kang Moises o sa tanang mga propeta. Iyang gisaysay kanila ang mga butang sa tibuok ng kasulatan may tungod sa iyang kaugalingon. Muna pulong Isus. Matod sa Lucas 24:27, o sugod kang Moises o sa tanang mga propeta. Iyang gisaysay kanila ang mga butang sa tibuok ng kasulatan may tungod sa iyang kaugalingon. Si Jesus ang namulong anak. Nanti ikaw buot kung ganang Ecclesiastes 3:15 may tungod na nito. Ikaw magbuot zone. Kaya tanang kasulatan tayo supita may tungod kang Isus Kristo na. No? Wala nga itong basahon balik ang Matthew 17. Ang panabot ba may tungod kay Kristo. Ang iyang paggamit sa sulatan muna nang aduna kay repetition of history. Kaya kung basahon kay Kristo itong batang Israel na mo yung katumanan, huwag hindi ka magbuot. Iya itong katumanan. Kaya tanong kaling basahon, alam mo ni Kristo. Basahon ito ang Matthew 17, muli na kasulat. Kaya ito magipangutana sa Jesus karon. Ha?
Mo lagi na may son. Na sa akong ibasa kanina sa Isaiah 65:1, sa gingon, ako gipangita na adtong mga wala mangutana mahitungod na ako. Karon, kung mag-isip ta reincarnation, asa ti pangutana? Mangutana ta ni Jesus Kristo. Ako pasahod sa Mateo 17, Gis taman 13. Kung naabay tubag si Kristo, pagpamuto ng reincarnation. 17:10, taman 13. O gipangutana siya sa mga tinunan nga nagingon, nan, nganong magaingon man ang mga eskriba nga si Elias kinahanglan kuno nga muna sa pag-anhi. O kanila mitubag siya nagingon, mitubag si Jesus ha, tinuon nga si Elias kinahanglan mag-anhi. O, na makakasiso igsoon, na pag-ingon niya na, tinuon nga si Elias mag-anhi. Wala niingon si Jesus na, tinuon nga ang sama ni Elias mag-anhi. Wala niingon si Jesus. Anay, so, laro Biblia. O, tinuon nga si Elias kinahanglan mag-anhi. O, igapasiuli niya ang tanang mga butang. Away, pasulit ang tanang mga butang. Naman nag-iingon na, ang natong singkasing samahan, nato sa anak, nato sila singkasing. Muna itong payuli ha. O, pahulion sila sa Ginoo. Hulion sila sa Ginoo. Karon, sunod. Apan, sultihan ko kamo na si Elias nahianhina. Nabay kingon niya na, sultihan ko mo nga ang sama ni Elias ba nahianhina. Wala! Wala! Katuy-tuy. O, wala sila makailangan niya. O, di ba? Katuman. Kaya iskriba, kung libita, pagtubag ni Elias, kadili, awakin sila kailangan yun. Pero sa pag-ingon ni Elias, nga ako nagsindi sa wow, was sila kasabot. Muna clue, ihatag ni Juan Bautista. Muna, was sila kailan. Kung dili ka basa-basa o sign, di ka magtuunan ng katumanan sa walang sulatan, na propesiya, di ka kasabot. Inuno ilang gibuhatan siya sumala sa ilang gusto. Sama nga kaagi ang anak sa tao mag-antos diya sa ilang nakamot. 13. O ang mga tinunan nakasabot nga nagsulti siya kanila may tungod kang Juan nga Bautista. Sa inyo ni Jesus na tumbalikan? Ha? O kanila mitubag siya na nag-iyon, mitubag si Jesus. Tinuon nga si Elias kinahanglan mag-ani. O tinuon na si Elias mag-ani. Sa 13. O ang mga sa 12. Apan sultihan ko pa mo nga si Elias nahianhina. O sulti ni Jesus ha. Kaya mumutana lang ita ni Jesus. Isaiah 65:1. Pamutana na anhin na ba si Elias? Tubag, Panginoon sa Kristo. Tubag ng Panginoon sa Kristo sa iyong panahon. O kanila mitubag sa nag-iyon, tinuon nga si Elias kinahanglan mag-aanhi. Sa 12. Apan sultihan pa mo nga si Elias nahianhina. O, naman si Elias sa panahon ni Jesus. Padayon ta. Sa 13. O ang tinunan ng kasabot nga nagsulti siya kanila may tungod kang Juan nga Bautista. May pa ang mga 12 ka apostoles o ang mga tinunan nito kanan nga naminaw nakasabot nga ang ipasabot niya ni Jesus nga si Elias mao si equals ba equivalent na Juan nga Bautista. Si John the Baptist nakasabot ang 12 ka apostoles o mga tinunan. Wala gipangutangan na po siya. Exod. Totoo ba reincarnation siya na? Yang tubag hinay kay tao. Katuhon dili. Hindi. Pagkaroon na siya hindi. Katuhon dili. Kaya may paglilit pa kanuto, hindi na. Awa, dili. Ano to? Hindi. Ito pa. Something ba? Katuhon dili ba? Ano man? Dahil may gusto na itong San Gabriel na labayan ng teksto pa yung Jesus ng Pangulong. Meron ruha siya. Walang sila sa ron. Kasi Jesus may puntaan eh. Ha? Jesus man. Muna nga, kung tinood sila na apostolic successor o succession, sila ang nagsunod sa mga puluhaton na gisamo ni Kristo dito sa apostolic. Sinabi na si Pedro. Kaya si Pedro sa mas mga tinunan nga apil nining 13. Nga ang mga tinunan na kasabot nga nagsulti siya
kanila may tungod kang Juan nga Bautista. Kung nakasabot ni Pedro nga si Juan Bautista mao si Elias. Therefore, kamo mga Katoliko nga apostolic successor ni Pedro, mutuo mo nga si Elias mao si Juan. Di mo naman mutuo nga naman si Elias o si Juan Bautista lahi yung nawong. Si Juan dito, Likayab, namatay ba wala sa Likayab sa buhay, nawala na siya. Elias, kung sa'yo nagway Elias, ay gusto ka makabot ini, mura kong nagwaya. Nga karoon kayang Ginoo, lahi pa ng pagi sa Ginoo pagkulong sa kalibutan, inkarnasyon. Kaya si Kristo kaya ang Ginoo, ang Espiritu matong ituwan, pagkatong sa kalibutan, nahimong tao. Kung katong si Elias, may kayap to rito, kung sultian mo sa kamuturan, na nahimo sa Espiritu, sama ni Jesus, nga nikayap na ay lawas, nagpahikap ni Tumas na ay bustot sa kilid, kung na ay bangag sing kamot, tao si Jesus pagkakanaw. Pero sa pagkayap ni Jesus, ado na pa ba lawas ni Jesus na makita? Wala na, nahimo siyang spiritual pagbalik. Kung kapalo mo scientifico, science na study, kanang tubig, pwede mahimong solid, liquid, mahimo siyang ice. Ha? Kaya ganing kalibutan, science pa rin. Pagbuhat sa kalibutan, yung una pagbuhat ng mga kahoy, ipawalayan mga anak, araw doon ay hangin, hanggang bulsa mga anak. Araw doon ay makaon. Kung na pag-islutan ang tubig, mahimong ice, sulit. Hikap mo tubig, hikap mo ang ice, kahit kayo. Pero kung ice, malusaw. Kung ang tubig, mainitan, tanawa ng suba, kung may naiiling nyo, mubas, asal na tubig. Nahimong hangin son, misakas ko to, evaporation. Ing ana po ang sistema. Kung tumo lagi mo, kung tumo po, kung kanang misteryoso Ginoo. Kung nga, nahimong espiritu, pagbalik sa panahon ni Jesus Kristo, kay tao po man sa Ginoo si Elias, na muuna, kaya sa Jesus ng buwas, muuna man sa paglipto sa dalan si Juan Bautista, inkarnasyon na po si Elias. Ha? Pero, inkarnasyon, kadaan naglawas na karne. Doon na kay ulod. O, nahimong tao. Pero kay tagna naman to, na mubalik si Elias, therefore, putangan mo rin. Ha? Reincarnation na siya. Kaya naman, Elias na giskutan. Elias sa kanya ato, na unod, pagbalik ka rin, pagkatao, sa tiyan sa ikahan, dito kay Elizabeth, pag-isgutan na yung lalagay sa dito kay Elizabeth, dito bumuha, o doon na siya lawas na flesh o unod. Tawag na reincarnated ni Elias. Kung pagdipinsa sa pulong ni Jesus. Kung yung sa pagdipin, matong ni Jesus, siya na ianhina, kung siya mo si Elias. Masabi na siya sama ni Elias. So kung sabton, nga ang Espiritu sa kanya to, nga dito mo si Elias, itawag sa Ginoo, itagagunod, ipakatawag po sa reincarnated. Kato, masabot na to nga ang nagkasabot, mao ang mga apostoles. Nasabot sa mga apostoles, nga siya nagistot, may tungod ni Juan Bautista. Ikaduwang pumatol. Kana, ipaagi na to sa pulong ni Jesus, nga ang nagkasabot apostoles. Pero kay mangutana man ta ni Kristo, ako wala ikaplagi dito mangita kanako. Kay sila wala mangutana. Kung mangutana, kita ro mapaplang ta. Mangutana ta ni Jesus ben, gikan sa ba litra por litra, kung kana ba si Juan mo ba si Elias, atras ta sa 11. Una nga maya ginang atras ka. Tinali ang tinuod. Atras na to. Balik ta sa to. Balik ta sa unang sound sa Mateo 11. Atras na to isulod. Mateo 11, ito yung sulat. Mateo 11, 13-14. Nahalang ng kapalo kita mo, depender mo kata. Ang masahon. Kaya ang tanang mga propeta o ang kasuguan na naghimo mga propesiya hangtod kang Juan. Ang Bautista nagsagot na rin.
Kaya yung basa ng title na sabaw, ang mga sinugo ikan ng Juan the Bautista. Title na niya nga chapter. Chapter 11. Kaya ang tanan mga propeta o ang kasuguan na naghinog mga propesiya hangtod kang Juan Bautista na. 14. O kung buot kamo mutuon ini, siya mao si Elias nga mag-aanhi. Period mga igsoon. Kung sa isulti ni Jesus, kaya ang tanan mga propeta o kasuguan na naghinog mga propesiya hangtod kang Juan Bautista na. O kung buot kamo mutuon ini, apil ka ba din igsoon niya? Lando. Kung buot ka mo tuon ini, matong ni Jesus, diligi ka na ko ha? Kung buot ka mo tuon ini, siya mao si Elias. Klaro, Lexon. Ang tanang propeta, mga pangimatoon, nanungtad hangtod kang Juan. O kung buot ka mo tuon ini, siya mao si Elias. Bisay kasulti, si Iso Kristo. I am the way, the truth, and the life. Ang sulti ni Jesus, si Juan mao si Elias. Wala siya masulti kasi Juan sama nga propeta Elias. Ang magdugang sa malang sulatan, bumagan sa hampak. Antay ka sa hampak na sumulikop ito kayo. So, diyan niya kalikay na hampakan. Ang buot ng mo, may sura pa rin yung stima na pagkapuputulin mo. No? Gusto ka matinuod ng defender, magtuon ka sa tinuod, na naka-eskwela sa spiritual division. Hindi kayo nag-eskwela lang dito sa university ang mahimo pa. Hindi lang kayo mahimo ang defender kaya nag-eskwela lang para seminaryan. Luan na po sa katao nga wala yung tao na nagkatod sa spiritual division. Kung sa'yo maturuan ng spiritual division, makasulti sa mga tinago sa Diyos. Nabay tinago ng Diyos? Naa. Basa sa Daniel. Naa diya. Balong mo kabasa mo na. Ang Diyos mo'y nagmugna o mga tinago. Asa ba sa Exxon? Come on! Daniel! Basahan natin sa Daniel 21. Daniel 4. Ito sa Daniel 4:20. Kung basahon mo ito. So, pakitaan nyo din na. Ano ba? So, Daniel. Ang Diyos, may nagpugna sa tinago. O tunay tinago ang Diyos. Sige. Kinsay mo basa niya? Nakaraan niyo. So ako na lain mo basa para ilis lang tayo nga kuwi na bermotong istorya. Ibasa niyo mingon sila nga yung basa iharap sa Biblia. Na mo gamit King James Version. Dili nga Biblia na kami nag-imprinta. Biblia ni nga gigama sa panahon ni King James. Asa? Ay, dire. Kaya saya na itong teksto palibali nung unang verse, unang kapitulo. Muna ito'y kabasa, ito'y Sol Cardinal, si Simbong Yapo Tahor. Gusto ko nga sa mo basa, nga wala ta nagtupot, o dumakama, o patupato, o nga ng Biblia. Dili pareha sa ilang Iglesia, itukod. Matol ito, tukulong ko ibabaw nila ang simbahan. Ilang Biblia, simbahan, itukod. Pero sa Greek Bible, Iglesia o katauhan. O, basa Edson, basa Edson. O, makita ko ka. Okay. Basa na, kung may tinagong Diyos. Daniel 12:4. O, sige. Apan ikaw o Daniel, mo ang tinago ang mga pulong, no eh? Tinago mo na. Dahil ko na dahil. Katong sa, hindi na tinago. Sige, liya. Tabang-tabang. Sige, kaya ito nang i-appeal kay karon mo to sila nga doon na kay eskwelahan sa spiritual division nga mga wala ba mapunta sa kalibutan. Ito pinagiging ng Kristo nga
Kung masulat pa lang ang tanan sa pulang kasulatan, apan dili, no? Apan dili kay ano man. Dunay gilain sa Ginoo nga magdala ng kamaturan. Dunay magpasabot. Dunay mo isulti niya ang tinagom lagi mo sa 1 Mrs. 25 nga nagasulti ako sa bingay apan mo abot ano niya nga ako magasulti sa tataw gayon nga masabot. So mao na din ha, no? Una nga tinuod yun nga kinahanglan ang tao eskwela sa spiritual division aron nga mabutyan niya kung sa itong naapasunod sa utok sa Ginoo nga wala masulat din sa bala kasulatan usa din kaning reincarnation. No? Kaya naman nila, kaya itong basahon din nila. O di ba, si Kurt Felix sumubasa o si Kurt Flair o isa pa ng napay na ikon niya, Bible niya. Aron nga ato mapamatudan nila kung unsa gayon ang pulong sa Ginoo. Na dunay ipadayag, duna po'y tinago. No? Muna may igsoon. Sige. Ato panayon sa ato sang basahon ang Mateo 11:13 o ato na nabasa ang mato ni Jesus si Juan Bautista mao si Elias. Ha? Okay. Sige ba son? Okay. Kare. Daniel 2:28. Rawa, muna akong pangita. Sa Daniel 2:28. Atong ibabasa ni Sister Claire. Aron nga dunay kamatuod nga ang Dios mupadayag og tinago. Bot pasabot dunay tinago ang Dios. Ali sister. Aron nga makita nila nga dili gyud ako nabasa na ingon basta dayon nga ay murang sa basa gilisay ng pulong sa Biblia. Dili yun. Okay, Leo. King James Version mo gamit? O, sige, King James Version. Daniel 2:28. Yan. Sige, basa. Daniel 2:28. Apan adunay usa ka Dios sa langit nga mopadayag sa mga tinago ug siya magpahibalo ang hari Nabucodonosor sa mga butang hitabo. Okay, salamat. So, dili pa lang sa panahon ni Nabucodonosor, sa panahon ni Daniel, dito ka Nabucodonosor, na si Nabucodonosor, nangita o hulugan sa damgo. Nangita kung unsa yung damgo, atong mabasa din ang Diyos magpadayag o tinago. O? Apan adunay usa ka Dios sa langit nga magpadayag sa mga tinago. Ingon bugan nga tinago niya katumangdan ko ni Nabucodonosor. Kanalimtan niya mo kanhimong tinago, ingon siya. Unya kaginon man ning magpadayag sa mga tinago. Dili kay katungdan mo Nabucodonosor. Daghan pa mga tinago Dios, ang Dios ra lang mupadayag. Muna nga dili isulat ang reincarnation sa Biblia. Ano mo sa mga tinago? Pero kung naay utok sama sa tinuod nga depender sa Ginoo, makasabot kung sa kanya ito ang ilibita o sirdote nga nangutana ni Elias. Nga pag-ingon ni Elias kasi dili siya ang nangutana kay Juan. Sa pag-ingon ni Juan na dili si Elias. Nangutana sila, kinsa ka man di ay, namin ka-report dito sa Jerusalem. Kasi tubag ni Elias, ako ang magasinggit sa awaw. Kasabot na sila, ang kanang Elias, magsinggit sa awaw. Pagka wala isla balance na muna. Wala yung mga tao na dili tinuod nga depender. Muli Catholic faith na punder, si Master pa ito naman. Dili may kahayag kahatag sa mga tao. Gusto may hatag sa mga tao kung mabasa ra. So pag imong kahayag ka na kung mabasa ra, so pagkahimo imong believable. Kung mabasa, imong mabatuon. Hindi na ka believable. Kanawa ng abogado. Kanawa ng abogado, debate ng doon abogado, tubangan sa huwes. Ha? Nakapagin sa 2:47. Sige, 2:47. Nagtan pa basa niya. Ang hari ni tubag ng Daniel, umingon sa pagkatinod ang imong Diyos, mao ang Diyos sa mga Diyos, ug ang Ginoo sa mga hari, ug ang magbubugna sa mga butang tinago. O
o mao yang ipangita pag ginabugat kayo. Kung ganila ang Ginoo mupadayag sa mga tinago karon ang Dios nga mao ang Ginoo sa mga hari ug ang magbubugna sa mga butang tinago. Daniel 2:47. Timati na brother. Jando, yawat na lang na mapil kas kaluwasan sa Ginoo. Ha? Pero dili malabado ang inyong kaitang. Nga lang yung tuwa ka sa Ginoo. Kaysa primero, dunay may kuha ka simple, piligro gito. Karon naalabado na yun. At kay sugod buha ng biduha. No? Uyaw na mo buha. Uyaw na gina. Di ka doon, doon na gina sa lambutan, nagawag sa butas, nagawag, nabulog sa buha. Dahil Diyos 47, ang Diyos mo nagbubugna sa tinago. O sa Daniel 2:28, ang Diyos mo ang padayag sa tinago. Karon, kamu gusto man ninyo, na ninyo mabasa ra, wala pagpadayag sa tinago. Karon, kami naabay sa Pilipinas sa matuuran, na nasong mahal ng tudlo, kami nagbukter sa tinago, na wala ninyo. Muna istadihin ninyo. So karon, ato namang ibasa nga si Jesus Cristo ang Spirit of Truth. Nisulti naman nga si Juan Bautista mao siya kung buot ka mo mutuo kaniya. Yung mutuo, di ba mo nito ni Jesus Cristo? Simple analysis mo igsoon. Kung saan pa ilan ito pagpatuo na ilan kaya ato namang ibasa nga si Jesus Cristo mao ang nagsulti nga siya mao si Elias. Ano na yung so, ano sa mga nga naman nga si Juan Bautista di man mo angkon, no? Nga naman nga si Juan Bautista dili mo sa mo angkon nga siya si Elias. Gani wa rin ang pula ang propeta. Bot pasabot nga dili na tamutuo nga si Juan Bautista propeta kay wala man siya mo angkon nga siya propeta. Nga naman lagi sa inyong simbahan na naman gitawag nga San Juan. Magsinabli ay tubig ka ng sana. Ayun na nagsan, buli. Gano'n mutuan mo nga si Juan propeta sa inyong katikisin niya, sa inyong sangyaw. Mutuan mo lagi mo nga si Juan usa propeta. Kay mabasa man sa pulong ni Jesus sa Lucas 1:76. Isa ka na nabasa niya, ano nga makita mo dire. No? Yawat na lang, ang taingon ko sa Lord, may kauban ni Sutuan na ito. Pero nga na ako, wala na sila sa ito. Hangko ba niya, nagkaroon sila manuban, nasa Europe, nasa Amerika, nasa Spain, nagkaroon mga pare dito. May nagkaroon mga pare. Kadang nag-isulti sa sulatan ng pasandae. Manubo ang dautan, matarong, ibuong kalimutan, pasandae na. Kaya harapin sa ginot, ibuong kalimutan man. Sugod rin sa tunason, walang sudah. Natural, daghan, di po. Kaya kitadaan mo sa Diyos, kung tatapos ang panahon, 2,000 years. Ano, 1,000 years, simple po di mo berang. Daghan mo. Kami, bago ba? 1,090, no? May ngita din kayo maputay na asol. Asal makita, mais kita nung namunga na yun. Makakaya kaya po ng mga tawanan. Gusto mo sa pag-analisa, di ka sabot, di ka tulong mag-analyze. Tungkol silang garbo ba? Nahimo nila na yun nga ito ang kamaturan ng ipagulong ng Kristo. Ako sa Lucas 1. Isa basa? Okay, dapat igsoon itong kaminala. Dapat igsoon pare, kaminalo. Sinuingon po ka na wala di ka ubang mga sinrute. Naayos na rute. Hindi ka po basa na rin. Hindi. Ano makita rin mong lindot na sulong na blue color. Oo nga? Lucas, Okay. Kapitulo 1, Versikulo 76. O ikaw, bata, pagkatawag na propita, panabing halandon, kay ikaw mao man ang pagkauna sa Ginoo aron sa pag-andam sa iyang mga dalan. Alam, akong kusgaw na, akong pasahol, balik, anong galing nyo? Lucas 1:76. O ikaw bata, pagkatawag nga propeta sa labing halandon. Isa mo tawag ng propeta. Ha? Ikaw bata, pagkatawag nga propeta sa labing halandon. Isa may labing halandon. Mao ang Ginoo. Mao si
Jesus. Kinsa na mo tawag og propeta sa mga bata? Si Jesus. Kinsa ni bataan? Kung yun ay atrasan mo igsoon, ang titulo ani, ang title ni kuana, passage din kani mga bersikulo. Lucas, kung basahon mo sa City, ay title niya ang propesiya nga gihimo ni Zacarias. Kinsa ni Zacarias? Amahan ni Juan Bautista. No? O si Zacarias, ngayang amahan, na puno sa Espiritu Santo, naging mo sa propesiya, na nag-ingon, dahil ang ginoon Diyos Israel, tungkol kaya giduwa, itubo sa iyang katauhan, o kalang kanato iyang ipatindog, ang usa kagamanan, manuluwas, hindi sa kaliwatan na bed niya iyang alagad. Sumala sa iyang gisulti, pinagi sa baba sa iyong mga balaang propeta, supat pa sa karaang panahon. Nga kita pagalasan gikan sa atong mga kaaway, o gikan sa kamo sa tarang mga nakadulog ka na to, aron sa pagtumal sa kaluoy ngayon isa dagto sa atong mga ginikanan. Dili ko siya pasawag kasi numero, no? Ibasa na ko. O sa pagkahinumdum sa iyang balaang pakigsaan sa panumpang ngayong himo hangtod kang Abraham nga atong amahan aron sa pagtugot nga nato. Kita ingon sa linuwas gikan sa kamot sa atong mga kaaway, mag-aalaga unta kaniya sa walay pagkahadlok. Diya sa kabalauran o diya sa kabalaanon o pagkamatarong sa iyang tubangan sa tanang mga adlaw sa atong pinabot. O ikaw bata pagkatawgon nga propeta sa labing halangdon kay ikaw mo ang maguna, magauna. O tanawa ha? Kay ikaw mao ang magauna sa Ginoo ang pag-andam sa iyang mga dalan. Kinsa may magauna? Di ba si Iyas, Malakias 4:6. Kinsa na mulong nga si Iyas Mosuan, si Iso Kristo. So kinsa may maguna din nga bata? Sa wala pang nagawa si Jesus na bata, unang ipangalan mao si Juan Bautista. Dito sa inahan na si Elizabeth, sa awan ni Zacarias. So kaning bata, kinsa mo tawag nga propeta ang labing halangdon. Pag ingon sa Levita o sacerdote, propeta ka ba? Subak ni Elias, dili na makaksiliyas wala. Wala na makakitaw sa om. Kung imong material, na makaksiliyas o si Juan Bautista. Kaya tinuro ng mga propeta siya, liba-liba siya. Pero mabasa man na ang mutawag niya propeta, ang labing halangdon si Jesus Kristo na natural. Pag mutana ang Levita ng sacerdote kung propeta ka ba? Dili isa lang po. Kaya nga naman, si Jesus man ang mubautismo. So, wala salat si Elias. Claro! O niingat po si Juan, si Juan, kung ipangutana siya sa si Elias, nitubag siya ng dili, natural. Wala nakasumpa si Juan sa balaan ng mata. Kaya mutawag niya propeta si Jesus man. Ha? Dili man yan paglayon. Kaya mga pamatuod man, na may mapamatuod nilang dua. Si Jesus pamatuodaan ni Elias. Si Elias po pamatuodaan ni Jesus. Kung na ilang give and take process. Sabot ka, sabot ko. Muna nga, walay violation na ino si Juan sa pag-limor niya dito sa tubangan sa mga Levita o sacerdote. Pag ingon na madili sa si Elias, muturo pa rin silang nag-ilit sa si Elias. Nga iya na itong himo, kaya nga naman, ang maghukom ang labing halangdon, huwag katungol si Juan Muangnon. Kaya yung pamatuod ang labing halangdon. Yung sa pamatuod ng propeta siya, kung ibasa ito kanina. Asa ito ibasa kanina? Na ang mga propeta, sa? Kung ibasa ito kanina, ano ito? Sa Matthew 11. Balikan na ba yung sa pagsulti na propeta ba? Pambatikan na rin. Kaya ang tanan mga propeta o kasubuan na naghimo mga propesiya hangtod kang Juan. Mateo 11:13. So tinuod na ang labing halangdon may mag-proclaim ni Juan Bautista na propeta o gawas pagkilala o kung buot ka mamutunin siya o siyas. Kanawa. Mateo 11:13-14. Duha ka po ang i-proclaim ni Jesus Kristo matutungod kang Juan Bautista. Una, ang mga propeta kasubuan magalugtad hangtod kang Juan Bautista. O kung buot ka mo to, siya mao si Elias.
Tuhan. Ang gibautismo ni Jesus ito kang Juan Bautista. Propeta o siya si Elias. Natuma ng misulti na pagkatawag sa propeta sa labing halang. O natuma po ng sulti sa Malakias na magauna si Elias. Kaya problema ni Jesus na kung buot o mutuo si Juan Bautista mo. Walang inon, nasama ni Elias. Walang dibati lagi, wala lagi payayo. Kaya inyo ba na may katulad na gaya mo, asang mulkasa, sa Deuteronomy ninyo, ato ng masaw niya doon. Atong iladlad, ang imo kabakakon, yung sa iyo papato, ang balayang kasulatan, ano lang ingon ka mga tinoon sa mga tao na inusintir po sa kanuuran. O nagiging sabihan na ang buta, nag-agak sa buta, sa kaong nahulog silang mga kaya naman, kanuoy sa inyong mga membro, mawag ito, katulong sa mga kasulatan. Pag po sa isulti ni pare, moro po ituruan. Kung masipkat ang iyong pare, kung masipkat ang iyong magsayaw simbahan, ang inyong mga membro, sipkat po. Kaya naman, dili ngutana ni Kristo. Mas dito pa sila sa mga Levita o mga sacerdote. Nag-iingnan ni Juan Bautista na dili ko si Elias, na dili ko propeta. Di ang report sa mga Levita o sacerdote, dili si Elias, dili siya propeta. Ito rin po mga karon. Kamu nga magkakong simbahan sa kalibutan, nito nga si Juan Bautista, dili si Elias. Kaya sa inyong doktrina, sama raman ni Elias. Ang Quran pa mo, kakaluan na sunod sa mga ito ni Pedro Apostol, sa makalan si Pedro, na kapag unawa, nga ang ipasabot ni Jesus, si Juan Bautista. Lagi na, ako lagi, alimutan na ni Jesus alimutan na. Ako, wala yung kaplagi niya ito nangita. Kaya naman, perting ko sa Biblia, kung sikatuig, wala ginamutan na ni Jesus. Nalaman tubag ni Jesus, Biblia. Ang gigalian na sa naso, nalaman tubag ni Jesus, Biblia, sa Matthew 21:23. Kung ang tubag na si Juan Bautista, mau ang bagong lawas o reincarnated sa understanding ni Elias. Terus Biblia, nara diri. Nara diri. Matthew 11. Nga naman, mutas ka anang ingon nga katulad o sama lang. Puno dali mo na. So, wa na mo'y labo sa imong kaugmaon. Kung asa ka padulong. Kaya ang dili dapit ka na ko, bato ka na ko. Sa ngayon, Jesus. Bisa pagpila kapalay na ninyo. Bisa pagpundok sutana ninyong lawas, pag kasapaw. Pagka di mo dapit sa pulong ni Jesus, batok mo ni Jesus. Kamu ang ministro na nagpakuan pagkamadulunda sa kaya apan mga ulipod ni Satanas. Kaya naman, mismo nga si Pedro, nga nisumpak sa pulong sa Ginoo, giingan pamanggarin ni Jesus, tawa sa tanas, buot pasabot. Dilipot sabton nga mo nagbuhat ng nagdautan, sa tanas na ka. Dilipot sabton, nga kung ikaw, himo niya o ganang magpanugal o bisyo, o kung sa mga bisyo ka nila ngayon sa langit, sa tanas na ka. Pero si Pedro nga, apostol ni Jesus, igo na galing isulti nga, Ginoo ko, magbuhat na rin o tulda. Para ni mo, para ni Moises, para ni Elias. Pero dito lang sa bungkod. Kaya hindi, takpong siya sa dili, mapatay siya sa dili, takpong sa dili. Kung sa isulti ni Jesus, pahawa sa tanas. Yung pulong sa Ginoo, lang matuman. Mauna, nga kung sumpak mo sa pulong ni Jesus Cristo, bisa magparing ka. Bisa pagsanto papa ka sa rumah. Sa tanas siya buka sa sumbangan ni Jesus. Basta mo sumpak, rin. Tawa si Pedro, inyo makala si Pedro nga tawag sa papa. Itawag pa si Pedro sa tanas, kinisumpak sa Ginoo. Unsa pa ka mo, nga si FD na mo, ito, nisumpak mo sa pamatuon ni Jesus, nga si Juan, o si Elias. Wala mo kung gawin ni Pedro.
pagkano itong mga lumutudlo, hindi ko tumog kaniya. Kita ang apel niya ng mga tawahan karon nga gasulti o bakat. Wala nga depend, wala nga depinsa, wala ipabarugan, ipakaulawan ng Jesus. Dapat naman yung mabasa pang litar-litar ng Incarnation sa mga sulatan na si Jesus Cristo na pamatuon nga siwan mo si Elias, imong pamutangon si Jesus nga naabay na Incarnation. Kanina naman ang istorya ha? Kinsa imong iprofesahan na Lison, dili ako. Dili ako magtudlo, dili kami. Kinsa imong iprofesahan sa pag-ingon na mabasa pa rin ang Incarnation siya. Ang Ginoong sa Kristo, ipakaulawan mo. Nga naman, si Jesus tumulong na si Juan mo si Elias. Wala sa ninyo nasama ni Elias. Ingon nila si Juan mo si Elias. Imong ipatudan na dili mabasa rin kami. Kinsa imong gihimo pakakon? Si Jesus. Malagikan karon magpuro na mas kadto. Kaya kung mayroon ang Ginoong sa Kristo, baka ako bawang sa libutan, pantay ka. Di ka magilusog. Kaya Biblia, may kunta, dili kami. Igo na namang gisulti ang Ginoon, kaya kami nakasabot sa tinago sa Diyos. Ako nang ibasa rin na. Ibasa naman ko niya, Daniel 2:28, Daniel 2:47. Kaya doon ay tinago ang Diyos. O kung sa tinago niya na, wala isulat ang reincarnation. Pero, mas sabot. Sama ni Elias. Sama ni Juan. Nalibalitan siya. Nagdili siya si Elias. Nalibalitan siya. Nagdili siya propeta. Pero, pagpangutana sa libitaw, sinuti kung kinsa ka ba, nanay ka report sa Jerusalem, kung sa'yo tubang ni Elias, ako ang nagsinggit sa wow. Kinsa na nagsinggit sa wow? Si Elias. Nalawa mo na sa sa libita. Tungkol kaya ilang ipruhan ang paglimor ni Juan. Wala sa motos, nagisulti ni Juan na siya magasinggit sa wow. Wa, semua lagi ang kahoy na ila, pinani sa informa. Di kayo pinani sa mabasa lang. Ang paglimor ni Juan, ganito sa Elias, ang paglimor ganito sa propeta, tumor kaya mo proclaim niya, labing alam mo. Walang Mateo 11, 13, 14, di proclaim ni Jesus. Kaya siya magbunyag sa Espiritu Santo kayo. Espiritu ka ni, Espiritu ba, kinsa yung Espiritu, ngayon ka nga, ako tinuro na rin ka na sundili ang tamdakan ng tao sa libutan. Kung saan? Kaya mamatay ng umahan bato sa anak ng Espiritu. Hindi daw dagan. Pagka wala. Wala tuong sa walang kasulatan. Nagikan pa kay Adan. Ang tulito kay Louie. Kay Abraham. Ang kaliwatan. Saan mas bito sa anin? Di, mahiyap-hiyap pa daw. Dito pa sa panahon ni Adan, nga mudaghan sa libutan, wala isulti o pila ka naghanap pagkakalang mudaghan nila. Pero panahon ni Incarnated, perfect nila. Kaya naman, doon na Espiritu na wala pa nataon sa kanyanto. Doon na po Espiritu na nataon sa kanyanto. Apan gipangita sa Diyos kagtong ng agila. Itong pangitaon sa Diyos, si Elias. Pero ay mag-auna, gipangita ang Diyos, si Elias. Diyos ang pangita ang Diyos, si Elias sa iyang panahon. Dito ni Juan Bautista. Dito ang Espiritu ni Elias sa lawas ni Juan Bautista. Muna nga, ang lawas dito sa kanyanto, na inyong Espiritu, o pag-abot sa panahon ni Jesus, girin kamet gitagaan unod, motong unod ni Juan Bautista, pinagi dito ni Elizabeth. Ano ang panabot ang Trisol? Ha? Ako na pasahon ng Lucas 1:17. Ha? Pamati ha? Kaya kanya mo lihatag din mo muna yung hangay sa Kristo sa anuhan ng tudlo. Mga nga, hindi na kaamay, masulti nga. Makisulti ka niya. Kaya mo na rin ako na hangay yun. Ano na? Kaya ay pinimo ako sa muna. Alipuris na ka sa mga paray niya. No, dibate ka sama sa mugimo sa matutudlo, dibate ka niya. Mapapirma tapos dito sa Pilipinas, mugin sa mapilde. Ana yung simbahan bihagay. Ana simbahan sa Pilipinas amuha na. Ayan mo sang yan nila, ipakakon mo. Pero kung kami po napilde, ayun na yung simbahan. Okay na, ayun na yun. Pero kung mapilde, anak sa simbahan. Muna naman bugiga po. No? Kung mapilibati mo sa umahan mo tutlo, apirmas bilinte, bisagay ka sinuhan. Dayon, counter science rin sa Papa, sa Rome. Pagkapili ninyo po,
Awan ay katungod sa papa ni Jesus Tuhan. Awan ay katungod ang sa papa ngulit ka abuloy sa Pilipinas. Tax mula ang abuloy. Gobyerno sa Ginoo ay tax gyapon. Niya karon gabayan og saktong buwis sa mga tao at atong mga opisyal nga pakatong dagko. Gamit ang pulong sa Ginoo, aron ingon nga balaan kayo. Tungod ka mahal karon nakuha, resulta karon tudlo ang batak ang mga tao. Na yung pansakto doktrina pud daghang batak kaya wala usa din hari mo for reincarnation. Ipakaulawan si Jesus Kristo. Sa Lucas 1:17 atong basahon. Unsay gisulti dinhi? Og siya magauna kaniya. O di ba? Kinsa ni magauna? Elias gyapon. Og siya magauna kaniya diha sa espiritu og sa gahom ni Elias. Sa ingon, siya magauna diha sa espiritu og sa gahom ni Elias. Pangutana. Sa panahon ni Jesus, katong si Juan Bautista nga gihukman ni Jesus nga mao si Elias, espiritu ba to? Ha? Espiritu ba si Juan Bautista nga gibunyagan ni Jesus nga mao si Elias? Kaya may ngulong pagkakita, espiritu na brad, espiritu ka na hapon ba? Kung kaya kita ni mo, right lide, may gusto niya masabot. Kaya mabasa ba rin si kung siya mag-una kaniya diya sa espiritu sa dahon. O, ito sa espiritu. Huwag yung masabot kasi Elias, espiritu na sa panahon ni Jesus. Espiritu na nila makita, o puti na makita. O, tinuro ba ito? Kaya yung espiritu si Elias yun, at tubangan ni Jesus o si Moises, may kaya mo ito ba? Natapat. Kita sa mga kinuha ito. Pero, sa wala pong makita si Elias o si Moises tubangan ni Jesus, sa buhi pa si Juan Bautista, gibunyagan ni Jesus ng mga si Elias. Asa-basa. Matthew 11. Atrasan ng tekson. Ano ba yung pinatras kay brother ng tekson sa Matthew 11. No? Anawa. Atong basahon. Dinhing dapita manggod. Dinhing dapita. Samtang nagsulti si Jesus nga siya mao si Elias, si Bautista na ana sa bilangguan. Dine. Ha? 11:1, 2. Ato isulat. Sa Matthew 11:1, 2. I-prove na to nga ano nga chapter sa pag-proclaim ni Jesus nga si Elias, si Juan mo si Elias, buhi pa si Juan Bautista. Pasahol na to. Kung sa nakatapos na si Jesus paghatag o mga tugon nagto sa iyang napulong duha ka mga tinunan, siya milakaw gikan dito aron sa pagpanudlo o pagbali sa mga lungsod niya. O sa pagkanungog ni Juan dito sa bilangguan. Kinsay nakadungog? Samtang daw si Jesus nilakaw dito sa lungsod at pagbali sa dos. O sa pagkanungog ni Juan dito sa bilangguan. Ano si Juan? Sa bilangguan. Klaro ba? O minang magandang lagi sa lingwana. Ay lain ng Juan ito. Panahon ni Jesus tao ng bilanggo. O sa pagkanungog ni Juan dito sa bilangguan, may tungkol sa mga nabuhat ni Kristo, yang ipatuan sa mga tinunan niya aron sa pagpumutana na nag-ingon niya, ikaw ba katumuan o paapot pa pagkaming lain. O, tanawa. Sa Matthew 11:1, samtang nagsangyaw si Jesus sa lungsod, sa lungsuran, nakadungog si Juan Bautista na sa bilangguan. O, kaya gisugo ang iyang sinunan na pagtuan si Jesus. Aron, pagkutanon, kung siya ba ang Kristo, kung magababot na pagkaling lain. Buhay siya na, buhay. Tusok pa yan. Sa 3. Taas pa yan, kung basta sa 3. Sige lang. Na, nag-ingon ka niya, ikaw ba katuruan niya yung
lain sa 4 kanila may tubag si Jesus nagingon adtua itubag ni Jesus na mga dulo ni Juan Bautista adtua o sugilin ninyo si Juan sa mga buta na inyo nadungog makita. Tubag ni Jesus ang mga buta makakita na. Kaya salmo. Kaya mga ayaw mga sakit, magpabuwag mga dautan, spirito, malagi basa ni Jesus at mailan sa Ginoo. Malagi situbang niya sa mga tinulaan ni Juan Bautista. O ang mga bakol, mga kalakaw na. O ang mga sanlahon, nangahinlo na. Ngahinlo. O ang mga bungol, makamati na. O ang mga patay, di pamanhaw. No? O ang mga kabus, gigawalihan sa maayong balita. O tanawa, ang mga patay, ipagpanhaw na. Nabuti na bangon sa gitsunas panahon ni Jesus. Wala, ipatay, gibuhin ni Jesus. No? O ang mga kabus, gigawalihan sa maayong balita. O pulahan ng tao nga dili makapla hindi kanako sa kahigayunan nga magkapasibo kaniya gikan kanako. O tanawa na pagani istorya si Jesus. Ya, bulahan katong tao nga dili makapla hindi kanako sa kahigayunan magkapasibo. Katong tao daw nga dili maskala si Jesus bulahan to. Kasi Juan asul man pala ngano na piso man siya. Kasi wala ka na. Mauna, pinay ka na ko, kaya ngayon na makapla, pasipo ka niya, hindi ka na ko. O sa paglakaw na nila, si Jesus misugod sa pagsulti, kadto sa mga panahon sa katawan, may tungod kang Juan. Pagawa, uwi pa lagi si Juan. O daw sa paglakaw daw sa mga tinunan ni Juan, magtubag ni Jesus. Tingnan ito si Juan, ang mga buta, ang mga bungol, ang mga pakol, ang mga ayunan. Na, tanan, sulti ito mga ipang buhat ako, ang dito si Juan Bautista yung Juan. Dari niya ay dito. Nek sa mo dito sa ilalagay po ito sa kinun po letra. Muli, ano? Kanon sa paglakaw nila, sa mga tinunan ni Juan Bautista, si Jesus misugod sa pagsulti kadto sa mga panon. Sa katawhan may tungod kang Juan. Siya miingon kanila, unsa ba inyong yadto aron tan-awon dito sa mga wow? Ang usaba ka balakay nga gina puso-puso sa hangin nan nganong miadto man kamo dito aron ba sa pagtan-aw sa usa ka tawo nga nagsulog og luho nga mga bistik. Tanawa ang nagsulog og luho nga mga bistik anaas mga balay sa mga hari apan ngano lagi nga miadto man kamo aron ba pagtan-aw sa usa ka propeta. Oo, ay propeta si Juan ha. Sultihan ko kamo og labaw pagani sa propeta. Awal mo pisaw kay kini siya mao man ang disputan sa inusulat na ngayon tan-awa iga padala ko nga magsakya mga wala kanimo siya mao magandang sa imong dalan sa tubangan mo sa pagkatinuod magayon ko ninyo nga sa mga gianak o babae wala pa naitunga nga mulabaw pa kay kadako kay kang Juan Bautista ngani ang labing gamay diya sa lingarian sa langit dako pa kay kaniya. Yung Jesus nga, hindi anak o bayi, hindi makalabaw ni Juan Bautista. Pero, ang labing upos, labing gamay, diya sa kingarian, dako pa kaniya. Ano man, Jesus Cristo, ang ipangataos, suman sa baka. Samtang si Bautista, wala. O di mas gamay, hindi kayo palansiyo na itong si Jesus, kahintang, nasa ni Bautista, diba? Nasa kanya siya papa, nasa ruti ko to. No? Kimpro. Dako yung kanunggalan sa pamilya sa Juan Bautista kaysa ni Jesus. Pero ang labing gamay dako pa kaniya. Sukan sa mga daw ni Juan Bautista hangtod karon ang ginarian sa langit na kaagom sa mga paglugos. Paminaw madali ko ni Jesus o kini ginaagaw sa mga manlugos pilagi kusog. Kaya kanang mga propeta ug mga kasubuan na nagingog mga propesiya ang tugang Juan. O kung buot ka uto nini, siya mao si Elias nga makaani. Na kung ipasabot ito igsoon, nga sa pagsulti ni Jesus na si Juan Bautista mao si Elias, buhi pa. Tuwa pa sa bilantuan. No? Mao na ka nag-ingon na sa Lucas 1:17, nga muanhi si Elias sa espiritu o kahon. Dili espiritu nga kanang mumo makita nimo diha. Yun sa pag-adto espiritu
Yung sa pag-una ng Espiritu, ha? Kung basahan ng Lucas 1:27, yung sa pagsulti niya, pag-abot sa ano, si Elias, o Lucas 1:17, o siya mag-auna. Mag-auna ha, matong Jesus, mag-auna siya, dinito sa Lucas, mag-auna. O siya mag-auna kaniya, diya sa Espiritu, o sa kahong ni Elias. Kinsa daw si Elias, sa panahon ni Jesus, mao si Juan. Gibulyagan ni Jesus na si Juan, mao si Elias, buhay pa, tuwa sa bilang buwan. Espiritu ba ang tuwa sa bilang buwan? Ito, Elias. Wala may lawas. Si Juan, nga wala, mao si Elias, ito sa bilang buwan. Na ay lawas ito. Mao na, nga kung litra por litra, ang Espiritu mapakita dito, kubangan ni Jesus, nga mao si Juan Bautista. Kung litra, kaya mag-auna man siya, naging sa Espiritu. Nga kay tao man sa Bautista na may unod. Maulang sakto na to, reincarnation. Ha? Ang Espiritu na mag-auna, gitagaan unod. Incarnatos, pero kay siya man si Elias, kaya ito na unod, tawag na siya nga reincarnated. Gitagaan pag-unod. Ang pagsabot mo sa reincarnation, ano ba, matupan niya, ano ba mamatay, hindi ka magpinuutan ka, umanhaw ka, umuwi ka. Ang iyan pong ipasabot, katulad ng reincarnation sa mga Hinduism, sa mga Buddhism, nga sa mga sa Indian religion, kapag mamatay daw, kung magpinuutan ka, yung mga espiritu, ipagkataon mo sa dito sa dato, o pamilya. Pero kung ikaw nautan ka ng espiritu ng tao, namatay ka, ay yung espiritu, sunod sa mananat, sunod sa baboy. Sunod sa bakit. Sunod sila ka. Mula, nausunod na yung ubang simbahan, na mag-ampong ilaga, uban, mag-ampong halas, uban, mag-ampong baka, nga naman. Kaya espiritu lang yung sunod sa mananat. Ang espiritu silang Diyos, ang ituwa-tuwa sa mananat. Kita ko sila o kanang tao, iluwas sa mananap, ang ibon ng Diyos sa mananap. Baka tuloy-tuloy ng sa mananap. Ano resulta sa ita? No? Muna, nga reincarnation, tinood, ganito ang ubang relihiyon o reincarnation, gawa sa Christian. Hindi sa Christian, kamera mo ito reincarnation sa Kingdom Priest. Everlasting Kingdom, the Priest of the Christ. O kanang ubang Israelista, ito. Pero ang gikan sa Katoliko, Protestante, halos tanan, di mo ko reincarnation. Walang kamang Protestante, kinahalan, muto mo reincarnation. Hindi mo muto reincarnation, iwan mo sa punto yaso. Kahit na mong ngalan. Walang kalainan sa iyong pananampalataya. Mao nga! Tinood ang sulti sa Ginoo. No? Nga tunay, reincarnation. Mao nga! Ang sundol na itong pangutana isoon. Sa dahil ng mga Indian religion, tilapos na, dito sa Biblia. Pag iyon sa Ginoo ay pangutana sa kalibutan, kung ano ay words nga reincarnation. Ingon na siya na, ingon mo ka nga ay pangutana sa kalibutan, ano ay words nga reincarnation. Ibasa itong history. Uy, ingon ba dahil ko nga ipasahon sa history. Anong natuo reincarnation? Wala man. Ang pangutana, nanong na word na reincarnation. Sa Bisaya pa na, nano, namuna ang word na reincarnation. Muna yung pangutana rin, ha? Kaso na rin, tubag tayo, i-mute ng Lord. Gusto mo siya na iyahan ng tubag, sige, sita, yaw-yaw dali, magkakapanog, i-mute na niya eh. Patingala na mo ngayon, tubag na kung isa po, yaw-yaw ito si pangutana. Kung kapala pong ulit, si pangutana sa tala, yaw-yaw ko, yaw ko mo niya eh. Nagkang silita na ilang mulen-mulen, undang na mulen niyo. Hindi magkabayas ninyo. No? Mauna! Mula tinawa rin na. Nga, anong pag iyon, ipangutana. Yung ulit, ipanamuro sa Ginoo dito sa tumarang tulong na sa Pilipinan Masalipok dito Yapo. Ngano daw nga dunay words nga reincarnation, ipangutana sa kalibutan. Ngano? Yung sa lahaw, yung sa pangamunda na. Basta sa history. Basta sa dito sa Hinduism. Sa Buddhism, kapag sila utro, kung nawa ka mula sa reincarnation, ang ilahalang nito, muto reincarnation. Pero walang explain yung sa pagbuna ng reincarnation. Kung sa'yo origin. Wala.
Ang ipangutanan niya, yung sa mabasaan ba? Sa mabasaan ng motor, yun sa pag-ino ang motor. Nano na ang motor. Unsay origin ana. Unsay sinugdan niya kasaysayan, namuna ang motor. Yung namuna ang motor, tungkol kay kanya ito, doon na ka-invento ka ng primero ka na ka, pag-init ko sa kuwan sa takong sa kuwan na yung panamutan. Balay nagpalit sa takong, ba? Kanang mga kasada ng lukon. Anton, ito ka nagligid yung takong. Anton, kaya nagdugin ako, kaya dito bisikleta. Anton, kaya magdugin. Yan na! Remote pa sa ba? Asa yung origin, nga nahimog. Ang word na rin. So, hindi kayo bilang ka, babasa rin ang Hinduism ko, Hinduism matapila, hindi na reincarnation, mamatay, ginutan, matulato, mga katao, nautan, matawag dito sa bakoy, dito sa madala, wala kang ingon niya, ang history mo ulit, ang Luis Duda mo na, ang nga ito, pagtumura, kung unsang klase ang reincarnation. Ang ganun sa Indian religion, ang meaning niya silang, sa Propinsa pa na, o dictionary, ang mabasa ng Buddha, kung unsang klase sa reincarnation, na ilang ituan. Kung namingon ka, na reincarnation, umuutan, ipagkatawa pabalik, dito sa dato. Ay, dato, eh. Gano'n mo ito pala, ikataw sa dato, mungguloy na, nilasing yung pagpanalait na, kung ano man, mungguloy na ito. Ato pa, bukutan to siya. Pinatao mo sa dato, inamungguloy na. Lain po na natao sa dato, inamungguloy. Really, sa ingon pag, pagtamay, pero tinuda, ay mungguloy. Sagara na, mga bingkaran dato. Hindi ako lang dalo sa mga incarnation sa Indian. At kaya, inuutan mo na yung espirituhan na matay, at ang buutan, ipagkatao mo ito sa dato, pag-resulta, mungguloy ba na, gabahay itong mungguloy, kaya ito ang katao. Tapos dahil nga na yung karawasan na yung buutan, hinahanap ang tuon sa Indian religion na. Ang ipasunod sa mga na pinautan sa Indian religion na. Noon nagtawag o klase sa ilang reincarnation. Noon meaning nila sa ilang reincarnation. Noon ang pagsabot. Pero, dili mo ay sinugdan. Umutan ako rin mo, yung sa pagtuko ng kalibutan. Ano yung susunod din nga, taas na rin din, yung mga ginoo, red light. Nga na, process, ano yung mga reincarnation. Dili kayo basahan yung mo, na reincarnation, more na, sa pagtuo sa Indian, kailangan ng klase sa pagtuo, may tubo sa reincarnation. Pag Indian na lang, pag Hinduism na lang, mayroon yung pagtuo. Sa una, isdili ka, may imo kang katoliko. Lugay na, may imo kang Indian. Diyan pa na, kung gulo na. Kaya may imo kang Indian linggo, diyan pa na. Buhay kayo. Ito kas pa na, ginoo na ba? Padalang silog sama sa pana, sama sa bangkaw, sa langit, matutulang ng tulo. Kalbidan, imo kipag-ibakat ang pulong sa Ginoo. No? Nagdala pa kantsaw-kantsaw. Nakamao kong ganila, kay human sa mong istorya, wala kong gusto siya na dantay, kay katulong ko karong ni siya, kay i-forward na master sa kuha, kay viewers, isubaybay, na maayo po niya comment dito, nagpasabot na ng gusto makakot, nag-forward na sa kuha, kaya ron na, matagaan sa yung mga putana, kasi master, busy yun na, hindi na siya pwede na tatlugol nga. Ay, mula ko lang ito, matanda lang kayo na lang, ibuat ko na siya, ikaw tatlugol mo na naaming busi, pero pasabot. So karon, akong gimay siya sa okay, mapod, okay, tawag ko muna, tawag ko muna. Nagsinsa na pagkang gabi, nagsinsa ko na, ako na yung istorya, kinakairan mo ulit. Kung explain, akong side, no? Dili ta nito ko explain, kaya inyong ta, dili ta, huwag ka ng bulas. Wala. Pag message niya, malawag siya, nagsinsa ko ng, ayang, straight to the point, na Facebook niya na account. Kasi yung istorya dito, siya mag-ito ng istorya, nasa yung istorya to, pastor pa to, ay kulihiyo, ay sikta. Wala siya na siring, dibatis na na, sige dibati na. Abi na ko, isa, pagbaman sa programa, malawag ko mo. Abi na ko, pagbaman silang program, okay yung programa, private conversation eh. Ang naitawag, kaya mabalay kong i-insert sa yung programa. Pagbaman istorya niya itong kawana, nanawag sila ko, mao kita sa live. Pero yun akong gilibak dito. Ilibak sa live. Ato tawagan ng Elipores ni Jacob. Elipores mo niya. Isa, nila Elipores. Anak ko yung Elipores na. Kipira siya. Kung tawagan ko yung galit. Siyempre, ang itawag, cellphone number. Wala kaya cellphone number. Para sa programa. Napulit kong liwan niya cellphone number. Pag, na ko, uy!
Live man dito. So ako pa, panto, merasa messenger ko lang ito, Facebook ko to. E pag una ko, na live man dito. O sa, yan itong kamera, Facebook ko messenger, no? Wala. Messenger to. Pag una ko wala, kita na ko yan daw, istorya, na-upload ko din yung profile, kay iyop na mong kamera. Kay, messenger, sa messenger, matawag ka lang, iyop na ko na, kay, siyempre, huwag ka na makita ang recording mo. Ano ba niya? Okay lang makita mo dito yung likod. O dili, okay lang muna. Makita ang lugar na ayaw. Pag-aalala ko ito, muna lang yung mga, live mo rin yung program. Live hindi ka. Live pala ikaw. So, live ko ito. Ito yung simple point. Ako ito nga ako, tangiyo. Mutang na naman siya. Kapit na ako na sa babaw. Nagtubang na bato na nagtataas ang istorya. Ito, karoon, pero yung estima niya ay, debate dahil muna. Tapos may buloy ko na yan ako. Kasi karoon niya eh. Ayun, sa magdamay. Abi na po, mutang na siya. I-respect niya mong tubang. Yung debate niya ng tubang. Yung sa nalili. Wala mga debate na yung direktor. Yung sa nalili. Siya kinamutanan. Wasak yung balong ano. Hindi mo na ito. Kung sa muto. Tapos tao na yan. Ito bayan. Muna, ang resulta. Muna ang resulta karon, ngayon hindi. Muna akong gitubag. O karon, pamatugan ginoon. Inigawas, ng gawas niya pamatuon. May tungkol na dilit tinuot ay sa iyang pagsupa. Paghatag yung mga testamento, mga reference, mga teksto, kahit abono, nga kali, niya hapak balik niya. Hapak ni balik niya. Ngayon man, unang niyan pamatuon na ang Hinduism, ang kanilang reincarnation, mabasa ito ng Hinduism, Indian religion mo rin. Uy, kung po kayo nga, isang klase ng reincarnation na pagtoo. Kung dili, asa ang original na, ngayon namumuna na. Matubag na, niya. Dayon, ikadua, nigamit siya o verse, no? Namatod pa niya, Juan 1:21, kasi Elias daw ibaliban. Dili siya si Juan ibaliban. Dili siya si Elias. Mutana ang lipid ang serote, ikaw ba si Elias, o si Juan dili. Ngunit siya tawag na. Dili siya si Elias. Si Juan na siya. Nya, pagkatalo na ito, ano yung usog? Kato sa kinuha ng istoryano. Matulog pa ka na si Juan, dili propeta, di na mo sa matubag. Muli siyang lain istorya, ibot niya, istorya sa giyahan. Kung tanong sa messenger, matulog pa ka na si Juan Bautista, propeta. Kaya gilimod man ni Juan Bautista na dili sa propeta, matulog ka propeta siya. Dili sa matubag. Ang matulog sa propeta, pero kung tanong ka siya, matulog pa ka na si Juan dili propeta. Kaya ingon man si Juan Bautista na dili sa propeta, matulog pa ka sa Juan Bautista dili propeta. Masukot ako sa messenger, dili mo tukan. Kung mayroon siya na dili propeta, patay na sa pulong ni Jesus. Klaro na kayo? Pato pa duha ang ilang ni bakakan. Una, pag-ingon ni Jesus na si Juan Mosilias, di sila mo. Ikadua, pag-ingon ni Kristo nga siya propeta, sila, ari lagi pernah tutubag. Pero sa atong tanabot, sila mo to, nga si Juan propeta. Kaya mutuo mas sa pulong ni Juan. Ay, kung ilan, mutuo ka sa pulong ni Juan, dili na sa pag-ingon na dili sa Elias. Kaya kay sumpay mo lang, naningon pa si Juan Bautista na dili sa propeta. Di, lukop gina, nagtubag pa na Juan. Di ba? Tupag ng Juan, sa pangutala sa Levita o sa Bote, tupag ng Juan Bautista na dili sa Elias, dili sa propeta. Ang konklusyon na, kung mutuo ka na si Juan, dili si Elias, sumala sa tupag ni Juan, mutuo ka na dili sa propeta. Apil na. Ito ba na ni Juan Bautista? Yang ano mo lagi yung propeta ni Juan Bautista? At katuitay kaya ay gawas sunod mo, may gawas sunod. So karon, no? Ay, apit ko na yung human. Ang pangutana, nga naman nga wala muangkon si Juan Bautista nga siya si Elias. Ang muna yung pangutana sa kinuhan mong conversation. Kaso lang, wala na itong matubag, kay sa panahon ng explain ba ito, ang gimyot na diay. Sa pag-gimyot niya, sige mo sa kingon, nga naman nga, naibalibad ng si Juan nga sa Elias, tubag, nga naman, ha? Sa mutana niya, kulong, yan ano ko, kasi po, explain mo, kulong, mutana na siya. Pero, tupag mo na ito na, no? Nga naman, nga si Juan Bautista, iyang ginimod, at tubangan sa mga saserdote, o Levita, nga siya, mao si Elias. Gilimod po niya, manong siya, dili siya propeta. Yung gilimod, dili siya propeta, dili po niya si Elias. Yung gilimod.
Ganun ang bilin mo niya. Sama sa giguwang ni Jesus Kristo. Kaya si Jesus ang maturan, siya po ang truth, siya po ang way, paagi. So, dunay pamaaging gibuhat Jesus, nga mo po ang gibuhat ni Bautista. Sama sa basa sa Mateo 16:20. Sa Mateo 16:20, mao kani ang nakasulat. Unya sa hugot gipulko niya ang mga tinunan sa dili pagsugilon kang bisan kinsa nga siya mao si Kristo. O tanawa. Bisan galing si Jesus Kristo, nilimon yang giingnan niya mga duse nga ayaw niya gisulti, no? Nga ako mao si Kristo. Sa hugot gitugon niya ang mga tinunan sa dili pagsugilon kang bisan kinsa nga siya mao si Kristo. Bilang dili sila, nagpaabot sa right time. Dili magdali-dali. Na? Dili pagsakto nga paglimod niya, makak na. No, sa material, makak na. Matong sakton. Pero, muna purpose. Ganun, gilimod ni Jesus siya. Kristo, kaya dili pa right time. Ganun dili, makak ang plano sa Ginoo. Kaya dito siya patyon. Dito rin tato ang pagluto sa anak sa tao. Timutukan siya, masayo ng lutos. Muna nga, doon na right time. Sa Marco de Elias, ang Juan Bautista, nilimot siya, doon na po right time. Na ba, ulit tinako sa Diyos, ang right time, tinako sa Diyos, paano mo ilabot, kung limuto na tinako sa Diyos. Basta may namulong ng Diyos, siya mamugda, tinako, siya namugda, yala. Sunod na itong basahon. Atong basahon ang Juan 5. 31, 32. Wow. Dili na to masabot nga napagaling dugang Jesus dire nga pagpahibalo, no? Atong basahon. Si Jesus gani nagatago man sa gawingon. Oh, nagginoo na to siya. Mao ni ang kasulat. Kung ako mao ang magpanghimatuon may tungod sa akong kawalingon, ang akong panghimatuon maisip nga dili tinuod. Sa inyo Jesus, kung mapamatuon siya sa inyong kawalingon, ang iyang pagpamatuon mahimo nga dili tinuod. 32. Apan adunay lain nga nagapanghimatuon may tuod ako. O tanawa, Kristo Jesus ganun sulti mga siya dili siya pumatuon sa kawalingon. Pero dunay lain ang magpanghimatuon kaniya. Ato sumpayan, o ako nahibalo at tinuod ang iyang panghimatuon, may tungod ka na po. Atong sumpayan sa 33. Abanti ta sila, puro atlas kita, abanti po. Inyong ipasubuan si Juan, o gipanghimatudan niya ang tinuod. O, nawa. Ang gisulong ni Jesus na naay magpamatuod kaniya. Di siya mo ang God mo na naingon siya nga, sa hugot naingon siya mga tinunan, ayaw niyo isulti nga ako mas Kristo. Kaya nga naman, matod pa niya, kung ako magpamatuod sa akong kaulingon, akong pagpamatuod, dili tinuod. Ginoo na ganito. Sa iyang pagkaginoo, di ang ganyan isulti. Nastuman ang script ng Ginoo. Ato sa Ginoo. Kung saan ang script ito sa Ginoo? Malakias 4, 5, 6. Natunay magpuna kaniya, silas. Amoy magpamatuon kaniya, amoy magpuna. No? Mauna, na si Juan Bautista, rinhe, wag bangkon. No? Kaya kinsa mo na yung pumatuon ni Juan Bautista. Tumala dito sa ibasa kanina. Ang lamang, alam doon, mo'y pumatuon ni Juan, manawa siya bangkon. Nalagay po sila, no? Sunod ng masahon. Ang Juan 7:18. Oh. Tumasahon. Bisan kinsa nga magasulti sa kinaugalingon niyang pagbulutan,
nagapangita sa iyang kaugalingong kadungganan. Apan bisan kinsa nga magapangita sa kadungganan sa nagpadala kaniya, siya matinuoron o wala niya kaniya ang pagkamalimbungon. So, bisan kinsa ito magsulti sa iyang kaugalingon, iyang pagfulutan, nagapangita sa iyang kaugalingong kadungganan. Ang buba. No? Kanang tao nga magpangibatoon, nagnapot si kaugalingon ba? No? Nangita sa iyang kadungganan. Yang pakai inilah. Una tinuod dia. Nang wala ini ang bugiro Ginoo, no? Apa bisan kinsa nga nagapangita sa tanungganan sa nagpadala kaniya, siya matinuoron o pula dia kaniya ang pagkamalimbungon. Na? Kinsa ka ito mapangita sa kadungganan sa nagpadala kaniya. So na, nagpangita sa kadungganan sa nagpadala kaniya. Ang muhatag niya kadungganan atong nagpadala. No? Tungkol sa paagi sa nagpadala kaniya, mahimo sa dungganon, mao tay buhaton. Yang sa may kita na dia, mauna si Elias. Mauna sa dalan sa Ginoo. Ato pa, pwede tuman isos. Ngayon pag matuon sa lingon, kundi matuon lain, mo si Elias mauna kaniya. Pandili ka na, nga punong puno na si Juan Bautista, wag mongkon, kung naitubang ako. Nagtulog, sumal mong tulog. No, mga sa mangkon. Kaya dili pangkon, kaya naayon matuon. No? Una, mo si Elias, siya po, ang labing halang doon, mo pumatuon yung Bautista. Karon, napit na. Atong pagod to yung ingon nga, Daniel 18, Deuteronomio 18. Amatong pa niya, katulad. O, may tungkol si pamutanan na, kung kandik ba si Jesus o si Juan Bautista, wala, kung nag-explain. Wala na contradict. Hindi lang matubag ito kay Gimel na rin. Wala na contradict. Si Juan o si Jesus Cristo. Nga naman, silang duha, nagtuma silang papel. Wala na contradict. Kaya nga naman, ang pagbalitan ni Juan Bautista, pagtuman lang ng si Jesus, maway mo padayag niya. Di ba na contradict? Si Jesus po, ang pagbalitan ni Jesus, ngayon padayag niya kung si Cristo, pagsulti niya ito, ngayon padayag. Katumanan po, nagtunay ng pagmatuon niya, nanaw si Juan Bautista sa Elias. Kontrolay ka na. Wala. Nagtuma na sila sa script, sa Ginoo. Ana na igsoon. Wala yung contradiction niya. Script na tanan. Kaya tunay purpose, tunay rason. Mao ba? Kinahanglan nyo ka magtuon sa matulan ng Diyos. Karon masawa ito ang Deuteronomio 18. E mo na yung ipahambog na rebaton. Kaya di naman sa muto nga sa punong Isos nga si Juan Bautista, mao si Elias, di na sa muto. Dili sila muto, so ato pa, mao, tana pa nila. Iyon sa ninyo, sa pag-ingon nga dili umuto, nga si Juan Bautista o si Elias, usa na, sa inyong kumaturan. Ang ibasa, Deuteronomio 18. Magkakabalo, masing katuluan sa Lipatan Tigano, na mao na siya isulti, safety. No? Muna isulti pa der, nga imo silang inibatot ng Deuteronomio 18. Isipting na, tuluan ka rin mga pare. Kaya ito, masaon. Ikan pa sa tupapal ng doktrina. At kung masaon na yung doktrina, iyon sa nila pagsupapal ng reincarnation ni Juan Bautista. Ito masaon lang yung Deuteronomio 18. Matol pa rin Maga patindog ako. Dito na sa panahon ng Moises ito. Libro ng Moises. Maga patindog ako kanila sa taliwala sa ilang maigsoon. Ano, magpatindog na ang Diyos sa taliwala sa ilang maigsoon. Usa ka mangalagna nga sama kanimo. Sama to ni Moises. Ang Ginoo daw magpatindog o sa taliwala kanila usa ka mangalagna. Taliwala sa musik tribo. Sa kamalag na nasama ni Moises. O, igabutan ko nga kong mapulong sa iyang baba. Pari, mulong na yun, sa niyo na O, siya magasulti kanila sa tanan na igasugo ko kaniya. Magasulti siya kung siya sugo sa Ginoo. Mauli, iyang ang base na kanalong pangitapo ni Juan Bautista na niingong si Jesus siya si Elias, samara siya ni Elias.
Yawa ni matubaran. Si Jesus Cristo nagsulti nga kung buong tumuto siya mo si Iyas. Karon sa ilang gilabay nga bersikulo nga pangimatuo daw masayop kung ingon ni Cristo, tungod na ang ingon ni nga magpatindog sa malagna sama ni Moises. No? Nga mahimo siya dayon nga sugon sa Ginoo yung sulti sa bahay sulti po niya. Magpatindog siya kung sa kamanalagna, taliwala sa mga yang suon sama kanimo Moises. Sama. Samantala, ang ibasa ng mga teksto, siya mao si Elias. Ang yan ibasa, sama. Insamay, baka kung natunglaron, brother, Jando, Alabado. Ha? Kung imong ipamalawan sa online, i-upload ni Reverend Father Gigano sa iyang YouTube account, butangan pa ni Titulo Court Leader, at kung supaki mo na to, hindi na court na wala na na-restro. Kaya pala si Titulo na, pakakon mo na to. Pilapin mo sa kanresyon ng bilabot. No? Ya, yung teksto gigamit pag din sama kanino. O ano? Isa ka naman. Kamura. Layo ka sa Pinoon. Ayaw ibasa pag-iwan sa teksto sa Gawa 3:20-22. Buhat 3:20-22. Kung sa iyon din makapromen. No? Kung saan? Kahit si Moises nagingon, usa ka propeta gikan sa inyo kay suunan igapatindog sa Ginoong Dios alang sa inyo. Maingon saya magpatindog kanako. Oh, sa ingon ni Jesus, matod sa Ginoo sa panahon ni Moises, magpatindog siya o ilang suon. No? Magpatindog siya gikan sa inyong leksyon usa ka propeta. Patindog sa Ginoong Hesus, Ginoong Diyos, alam ka ninyo. Maingon sa iyang pagpatindog ka na ako. Maingon ha, maingon Hesus, maingon ra. Magpagtalinghog ka mo kaniya sa tanan na iyang igasulti ka ninyo. Maingon naman ka, kauban sa sama. No? Dili mo sabton na si Moises, pagbuha sa Israel, no, si Jesus, kaya giingon rin, maingon ra. Sama ra. Dili pa niya Leon Bautista, nagisulti ni Jesus, kung buot ka umuto, siya mao si Elias. Pag-ingon sa Lucas 1:17, magauna siya sa Espiritu o kamo ni Elias. Magauna sa Espiritu. Karon, tinuopan ni Juan si Elias, pero Espiritu na, pero patay na sa Bautista. Pero sa panahon na buhay pa sa Bautista nasa bilangguan sa ibasa kanila, gibunyagan sa Jesus nga siya mao si Elias. Sa buhay pa sa Bautista, gibunyagan nga mao si Elias. O panahon nga kato si Juan Bautista mao si Elias. Sa unsang paagi, pinagi sa reincarnation. Lisod sa ton. Dili lisod sa ton. Lisod lang dawaton. Kaya nga naman, mahimo man mong bakakon sa bilyon ninyong mga sako na 2,000 years reincarnation dili Pinoy. Mula ngayon nga pagkatapos ng panahonan, magpadalang Diyos ang pangalundag. Pagkatapos ng panahonan, mula kami karoon after 1,000 years, 1 year to 2,000 years, 2,000 years na, ligo kami, 2019. Kaya mo ka na ang pagpadala sa Diyos niya, tinuod ng malundag, na mo-depend sa tinuod. Mula inyong doktrina, na reincarnation din tinoon, within 2,000 years, ay nisupak. Kaya sa protestante, kanang masikta na supak ninyo, uy, yun sa reincarnation. Pero pag ang man sa 2,000 years, dikuha ang umahan ng tulyo, sa spiritual division. Kung ipapatudan, nga inyong pagtuol mo wala reincarnation sa'yo. Huwag tinoon, sa pulong ni Jesus, reincarnation, ang original, muna tubag, ha? Muna tubag sa pangutanan na yun, ipangutanan sa kalimutan, ganun namunda ang word ng reincarnation, ang origin niya na sa panahon ni Kristo o ni Juan Bautista. Muna yung origin, kay si Jesus makalaan kamaturan. Siya makaandalan sa maturan piluwasan. Ha? Inabuhay siya. So, muna yung origin, narinig ang word na reincarnation. Kung mutulong na sa Jesus, incarnatos, gihimo siyang ulog sa kalimutan,
Nan karon si Elias nga mo si Juan. Daan man to kay lawas sa una. Nya tao ko pabalik sa Ginoo nga tuwa ng labis pato si Kusais. Nya niguwa si Elias. Gipunyakan ni Jesus sa lawas mo niya ng pista. Buot pa sa ang Elias kaya ito alay ng itsura. Paghuwas pa ng Jesus, ato may pagkukulot reincarnated. Tagaan at pagkukulot. Sama-sama, ikaw kasi ipataw ng mata. No, next one. Tinaw ng reincarnation sa uwan ng tulog. Dagang salamat! Kung inaot, dagang ng mga sabot, kung pipila man lamang, kung pila na gamit ang pagkita sa Ginoo, sama sa ang luwi. Pero lilito ang ingon sa Ginoo saan. Dagang salamat, Pixar, ang ihatag ng panahon sa mga mapaglo, sa Premier Master Committee Yabro, para sa pagpatinaw, rugang, pagkalaturan. Dagang salamat. What's up? Next.